RPM Dxko, ang radyo banda hindi sa dapalan sa Cagayan de Oro. Sibiyahan na may galaon sa katawan, andang mo servisyo sa tanan. Ang RPM Dxko radyo banda sakop sa KBC, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang musunod na programa binayran, bisan unsang ang unahuna og opinyon nga malitok sa nagdumala niini, iyara kini ug walay labot ang istasyon. Bisan ang baruganan nga ipadayag sa nagdumala sa musunod nga programa, wa magpasabot nga mausab kini ang gibarugan sa tagdumala niini nga sibiyahan. Daghang salamat. Nagsunod ka ba sa programa sa Pbcm o Philippine Benevolent Christian Missionary? Sugod karong adlang Domingo, Setyembre 15, tuig 2019, o sa masunod nga matag adlang Domingo, gipatas ana ang ilang oras sa pagsangyaw sa kaminan sa Kristohanong Kasuguan. Gikan sa naandan nga alas 12 sa udto paingon alauna sa hapon, kini gihimo na karon nga alas 12 sa udto hangtod alas 2 sa hapon. Mas taas ang diskusyon, mas daghan ang mapukto nga leksyon. Upan, sila ni Reverend Charlie Eugenio o mga kauban. Pbcm sa RPM Dxko Teleradio, matag Domingo, alas 12 sa udto, hangtod na sa alas 2 sa hapon. Mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw o nagasunod dining among tulumanon, maayo nga pagpatalingkog ninyo o maayo nga pagpamati nini karon nga programa sa Pbcm kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. O kami magapanginaot nga kamangtanan karon na kamo sa kalagsik ang basket sa inyong mga panglawas na may magamit nato sa mga pagtimbang-timbang sa mga kamaturan na makapagatod ganato sa kaluwasan na sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia o iba naman sa mga masawang referensya nga libro o basahon nga kinigigamit dili para sa pagsumpak sa Biblia. O kining alagan Evangelista Reverend Charlie Eugenio o ining tumura among mga mainitong pagpangamos sa tanan ng mga kaigsunan na binagaron sa Pbcm compound. Nagsunod nining maong programa binakang Brother Jerry Edkila diadapit sa Tagulwanon sa Misamis Oriental o sa uban pang mga party. O pahinumdum tuon nga mili nato pagkalimtan ang atong mga pag-attender sa mga konferensya na Marso 10 o ang Agosto 19 o karon nga palabuton sa Disyembre 29 in honor of Master Tomas D, Senior birthday celebration. O kada nga pagpahibalo nato para makatagad kita malabas kanunay sa atong kaisipan. O karon magapaila pa ang kauban pang ebangelista. Kumusta kaniyong mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kanino karon, kauban sa pagatuod kanino sa kamaturan. O gani pa ang kauban nga ebangelista. Inasab si Brother Romero Makamus. Kinusap si Brother Mario Warlito Sabit nakapag-uban karon o guban pa nga ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Hermogenes Magarayo katambayayong nining higyon na karon sa pagatuod sa mga maturon nga kaninyo o nining higyon na ikauban pa naton sa pagka-ministro. Kumusta og mayong pagpamina usab kanatong tanan mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Sa gihapon kini ang inyong igsoon ebangelista Brother Juan Danilo Mangalos mo usang nga makauban ng tuwira. Ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalingog no gikan sa alas 12 ngadto sa alas 2 ang takna sa kapunon duha ka oras na kita mga kaigsunan. O live usab kita sa Facebook mga kaigsunan ini karon nga inyong pagpaminaw sa atong programa. O makita usab ninyo kami sa YouTube. Ang inyong pagabuhaton ni Kiyon lang RPM Dxko mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi. Inyo nang masundong ang mga programa sa PBC mga kaigsunan. O ang atong programa din nga inyong gipatalingogan, makita usab kita sa TV5 sa Parasat Cable TV. O ang mga langit ng Lamdag sa Kinabuhi, mabati usab din mga sibihan din sa B Radio
105.5 Waikurat FM sa Balingasag, Misamis Oriental. Alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion matag adlawng Domingo. Dinhinining sigahan sa Power Radio 97.9 sa Villanueva, Misamis Oriental. Alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion matag adlawng Domingo. Dinhinining sigahan sa Dxko Radio Ultra, Cagayan de Oro City. Alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa kabuntagon matag adlawng Domingo. Dininining sigahan sa Radio Bandira, Iligan City 100.9 News FM. Alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon matag adlawng Domingo. Dininining sigahan sa RMN DXPR Pagadian City alauna ngadto sa alauna medyang takna sa kahaponon matag adlawng Domingo. Dininining sigahan sa RMN DXDR Dipolog alas 12 ngadto sa alauna ang takna sa kahaponon matag adlawng Domingo. Dininining sigahan sa DXMN FM Calamba, Misamis Occidental. Alas 6 kita mga kaigsunan sa buntag matapos alas 7 ang takna sa kabuntagon matag adlawng Domingo. Dininining sigahan sa DYLE Cebu City mga kaigsunan alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa kaugtuhon matag adlawng Domingo. Ug dininining sigahan sa DYHR Shine Radio FM 99.7 alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon matag adlawng Domingo. Akong panimbayahon mga kaigsunan ang mga kaigsunan nga nagasubong kanato via Facebook from Alabama, Tennessee, West Virginia, Maryland, USA. Ngadto sa mga kaigsunan sa mga Juanito and Justina Amakiton Hermias family. Mula ni Brother Miguel Hermias, Brother Juanito Hermias Jr., Sister Holaila Hermias Harrison, Brother Alegriano Hermias, Sister Charminia Hermias, Sister Robert Lilita Hermias Barton, o kang Brother Nicodemus Nicky Hermias. O kusab ang igsoon usab sa pagtunga na diya sa Saudi Arabia, Brother Churli Gabaya Cartagena, mayong pagpapalingog kaninyong mga kaigsunan. O sa ubantod ng mga kaigsunan diya sa Ormoc City, kang Bradani Ayin, sa inyong pamilya. Sa Bunawan Siato, Negros Oriental, kang Brother Romeo Di Maula, sa inyong pamilya. Sa tanan, nga nagasunod o nagapatalinog kanunay sa among programa, kamo na niya na tanan ang among mga gipangumusta. O wag mo gustong magpadangat sa mga tungutan na mga kaigsunan, ang cell number nato sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938-768. O karon sa pagdisgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Sa atong natun-an mga mahal nga tigpaminaw o nagasunod dining programa sa Pbcm, no? Mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi. Gipadayag o gitug-an mo ang plano sa Dios sa ato nang natun-an kapag ka magisgo ta o kapanahonan adunay tulo nga gitakda nga pagpangalagad sa tao. Sa panahon sa amahan nga mao si Jehova kon Yahweh o sa ikaduhang hugna nga panahon mao ang atong Ginoong Hesukristo o sa ikatulong panahon diya sa Espiritu Santo nga pag-alagad nga karon na among ginumala sa pagtulod ang Pbcm. Ang wala masayri sa tao, nagtuo sila nga ana adyoy Espiritu Santo naa ang Hesukristo o nag-ila nga ana ang Jehova. Pero wala nila matagat nga adunay paghugna-hugna ini lagi tungod kay usmo namo ang pagpaybalo ang masayod dinhi ang tag-iya raman sa pagtulunan nga maoy mo pasabot nini. Pero dili magsilbi ang pagpasabot kung dili gyud mao gyud pasabot sa plano o pagsulti sa Dios. Kay amo nang gipahayag nga ang doktrina o pagtulunan sama ra kana sa usa ka panimalay nga kung magisgot ta og sulod sa maong panimalay
dili ang silingan sa imong balay mo'y nasayod sa imong panimalay. Dili pud kanang nanumbalay diha sa imong panimalay. Kung pananglitan do na may siya'y kasayuran sa imong panimalay, pipila lang tingali. Pero ang labing dako nga pagbulutan sa kasayuran, ang tag-iya sa balay kay siyaman ang nasayod tud kay iya mang panimalay. Kung ikaw naa ka sa pagtulunan nga tinuod, ang tinuod diha sa panimalay nga magdumala ang amahan man o ang masakop sa panimalay mauman ang mga anak. Kung ikaw sa pagtulunan nga tinuod na sakop, kamo lamang ang nasayod niya anak. Karon sa atong natun-an para ma-rephrase nga pagka magisgot ang unang panahon nga pagpangalagad, unang hugna, dili yun ang ilitok nga paalagaron ang tao diya sa atong Ginoong Hesukristo o dili pod paalagaron ang tao diya sa Espiritu Santo nga karon among gidumala sa pagtulon ang Pbcm. Tungod kay sa matag panahon adunay ingon nga bandila nga iisa. O kung magisgot ang unang panahon sa bandila nga pag-isa, walay lain maos si Jehova. Unsay prueba sumala sa Biblia, bradrone, nga kung magisgot ang unang panahon, nagpasalamat na kang Brad Nicky Hermias nga nadugangan ang atong programa instead nga usa ka oras lang, alas 2, ikan sa alas 12, mabuti ta sa alas 12 ngadto sa alas 2 na kita matapos. Basahon ako rin ang nakapahayag sa Biblia nga unang hugna sa pagpangalagad dito gyud ginahimo sa pagpangalagad kang Jehova kini si Jehova gipamatud-an sa iyang mga katawhan nga kini sa kabandila. Basahon ko ang Exodo kapitulo 17 bersikulo 15 mga kaigsunan ining paminawan. Gingon. Og si Moises nagpatindog og usa ka halaran. Og iyang ginganlan kini at halaran nga gipatindog ni Moises Jehova Nisi. Sa gibasa ko nagisgot nga magipatindog si Moises nga halaran o nagyanlan ni Moises ang maong halaran o Jehova Nisi. Dili Hesukristo Nisi, no? O dili po Espiritu Santo. Kung sumpayan pa natog Nisi na. Basta kayang gibasa ta sa Biblia, Jehova Nisi, na kung basahon na to kini sa footnote Reverend, alang sa kasayuran sa mga nagapaminaw, kinanggingon Jehova Nisi, matod pa din si Jehova akong bandila. Busa sa ilang kapanahunan sa pagpahayag ni Moises, kung doon na may bandila nga ilang gipadayag gipaila, dili Kristo, dili Espiritu Santo, kundi mao si Ginoong Jehova. Karon, kadtong Jehova Nisi, ingon nga ilang bandila, kay kung literal nga bandila, bradrone, ipangayat man gina. Panakton ka na. O, panakton. O, makita kay magkayab-gayab doon. Kung atong ipananglit sa literal nga bandila, kung ipakayab na, di maila. Kung sa Biblia, si Jehova bandila, maila, pinaagi, dili sa pagpakayab lugar sa literal nga bandila, kundi kung pagpakayab, mao ang pagmantala. Si Jehova ba yun? Nga bandila, kalakip ang titulo, nga maogi ilang ipakayab o gimantala. Gad makarayo sumala sa nakasulat sa Biblia, dili yun si Kristo ang ilang gihimong bandila o ang Espiritu Santo basta magisgot og unang hugna sa panahon. Sa unang hugna sa panahon, ang ngalan yun nga Jehova nga giingon-ingon nga bandila sa ato nabasa nga nakasulat kaganiha sa Biblia. Buta na to literal nga bandila. Ang usa ka naso dunay bandila nga ilang ipabarog. Kanang nasura nakatutok anang bandilaha. Kon literal nga naso literal nga bandila. Pero kay si Jehova, giingon nga bandila ngadto sa iyang katawhan. Sa diha nga ilahan ng ipakayab, ang pagpakayab nila, dili literal pagpakayab, kundi nga pareha nga atong iisa atong bandila. Kundi ang ilang pagpakayab mao ang pag-isa, mao ang pagmantala sa ngalan sa atong Ginoong Jehova. Dili sa nakasulat sa Deuteronomio kapitulo 32, 3-4. Kay gamantala ko ang ngalan ni Jehova, pakadakoon ninyo ang atong Dios, ang bato ang iyang buhat hingpit man. Kaya ang tanan niya nga mga dalan, mga matulid, Diyos sa pagkamatimaman, walay kasalaanan siya matarong ug matulid. Matod pa sa ni Moises, kasi siya man nagsulat ng Exodo 17:15.
Siya po'y nag-explica ng sulat ng Deuteronomio, ang gimantala nila ngalan, mao ang atong Ginoong Hiyuba. Busa klaro nga dili gyud Hesukristo di pod Espiritu Santo pag magisgutag unang hugna sa panahon. Karon, tungod ini si Haring David nga propeta o si propeta Moises. Si propeta David ba sumala sa Biblia, Brad Mario? Kining naglahi ba siya pamatuod sa gipamatuod ni Moises na si Jehovah mao ang bato sa ilang pagsugilon? Ani Reverend sa pagpahayag sa Salmo sa iyang kapitulo 18, sa iyang versikulo 1 sa 2, gayon din sa pagpahayag. Ihigugma ko ikaw, o Jehovah, ikaw ang akong kusog. Si Jehovah mao ang akong bato, o akong kuta, o ang akong kaluwasan. Diyos ko, akong bato nga kanino madambot ako, tanin ko, ug ang sungay sa akong kaluwasan, ang akong hataas na turi, sumala sa pagpahayag, Reverend. Sa paghisgot sa Biblia, kung maghisgot og sungay sa kaluwasan, ang sungay sa kaluwasan ni David, dili si Hesukristo, dili ang Espiritu Santo, o dili si Jehovah ang gitawag pod nila og hataas na turi, og mao ang gitawag og Dios nga bato nga diha siya ni Dagoc, og si Jehovah mao ang ilang kuta og manluluwas, dili ang Espiritu Santo, dili pod si Hesukristo. Si Jehovah mao ang ilang gihugma, matod pa ni David, gihugma ko ikaw, o Jehovah, ikaw ang akong kusog. Di matinaw na si Jehovah mo ilang gimagtala, mo ilang gipakayab nga sa literal nga panapton nga bandila imong ipakayab. Pero kay Dios man ang gisgutan nato nga bandila nga mao si Jehovah, ang pagpakayab aron maila mao ang pagmantala. Kay ang tumong nila diha nila ipakighiusa sumala sa nakasulat sa Biblia og dili gyud didto kang Hesukristo. Hain ang preba niya na Brad nga si Jehovah lamang diya ang ba nila kanunay sa kang Jehovah, dili kang Hesukristo ni sa Espiritu Santo. Hindi Reverend atong magbasahon sa Salmo sa iyang kapitulo 34, versikulo 1 hangtod sa 3, nagayon din. Pagkasahon ko si Jehovah sa tanang mga panahon, ang pagdaig kaniya magakanunay sa akong baba. Ang akong kalag magapangandak tungod kang Jehovah. Managpatalinghog niini ang mga maghop o managkalipay sila o panakuon ninyo si Jehovah uban kanako o usahan ta ang pagbayaw sa iyang ngalan. Nakita nato nga ibayaw ang bandila pod iisa. Si Jehovah mao ang ilang gibayaw, ingon nga usahan ta ang pagbayaw, dili Espiritu Santo, subona mo, dili pod Hesukristo. Nag-ingon si David, pagadaaygon ko ikaw, o Jehovah, sa tanang mga panahon, ang pagdaig kaniya kang Jehovah magakanunay sa akong baba. Dili nga kanunay dito ang pagdaig sa Espiritu Santo. Dili kanunay sa baba ang pagdaig sa atong Ginoong Hesukristo. Sa unsa nga tarungan? Kung maghisgot kita og unang ugna sa kapanahonan nga pagpangalagan. Karon, ang ato namang susihon sumala sa Biblia, Brother ni. Si David nagpamatuod, ang propeta nga David, hari, nagpamatuod na siya ba maong bato, maong kusog, o dito sila maghiusa sa pagbayaw sa ngalan ni Jehovah. Si propeta Isaias, naglain ba siya sa sinultihan ni propeta ang David? Ang gisulti ni David, naglain ba siya si Isaias ng iyang kusog? Si Hesukristo ba ang iyang alawiton? Si Hesukristo ba? O ang iyang alawiton ang Espiritu Santo ba? O ang iyang alawiton ang kusog o alawiton ang Espiritu Santo ba? So mala sa Biblia, brother,
Si Propeta Isaias Reverend, ang ilang kusog, si Jehovah yun na siya Ang ilang kusog ang ilang gigamit. kusog, ang nagigamit. Dili sa Isaias Kapitulo 12, versikulo 1 ngadto sa 2 nagaingon, og ngadtong adlaw ikaw ang magaingon pagapasalamatan ko ikaw o Jehovah, kay bisan ikaw nasuko kanako, ang imong kasuko di kuha mo og ako gilipay mo. Anya karon ang Dios mo ang akong kaluwasan, ako musalig og dili mahadlok. Kay si Jehovah bisan si Jehovah mao ang akong kusog og ang akong alawiton og siya nahimong kaluwasan ko. Wala maglain si David, mga mahal na mong tikpaminaw gikan kang Moises. O si Moises gikan kang David. O si Isaias wala maglain gikan kang David. O nagisgot si David nga si Jehovah mao ang ilang kusog sa pagmantala o alawiton, si Isaias mao gyapon nga nakaron ang Dios mong akong kaluwasan, ako mo salig og dili mahadlok. Kay si Jehovah bisan si Jehovah mong akong kusog ug ang akong alawiton. Dili gyud ang kusog nga ilang gigamit ug alawiton nga ilang gigamit para pahanungod sa Espiritu Santo, para pahanungod sa atong Ginoong Hesukristo sumala sa nakasulat sa Biblia. Pero kay mao man ni ilang gipadayag. Simple, kung magisgot ang unang hugna sa kapanahonan para maitisok sa unahuna, no gid po di ang gisugo gyud nga pangitaon. Dili gyud nila gisugo nga si Jehovah maoy dili nila pangitaon kay si Kristo gyud ang ilang gipapangita. Ginasugo nga ginapapangita sa tao ni ang Espiritu Santo. Ayon ang malig-on nga prima Brad Ronnie nga si Jehovah gyud ang ilang gipapangita sa mga tao, gisugo nila. Ano ang Preba Reverend, og tinuod pa na nga silang kapanahonan kung nga si Jehovah mo mga ilang gibayaw, ilang gisangyaw, gikan kang Moises, kang David, kang Isaias, sila nagpahayag nga si Jehovah ra gyud ang pangitaon sa tao. Yan ang ilang kapanahonan, unang hugna sa pagpangalaga. Basahon ko ang pahayag ni Haring David, o propeta nga si David. Sa Salmo sa Kapitulo 105, versikulo 4, ini. Pangitaan ninyo si Jehovah. Wala mag-ingon nga pangitaan ninyo si Kristo kay hugna mo sa pagpangalagad sa unang panahon. Wala po mag-ingon nga pangitaan ninyo ang Espiritu Santo. Ang gingon, pangitaan ninyo si Jehovah o ang iyang kalig-on, pangitaan ninyo sa gihapon ang iyang naon. Oh. Klaro nga si Jehovah ang ipapangita, pangitaan ninyo dili si Jesucristo ni ang Espiritu Santo. Si Jehovah rin. Nga naman ni mga kigalaan. Tungod kay kini nga pagpangalagad sa unang hugna nga panahon. Niya, kung mangita ang mga tao kay ipapangita man si Jehovah, makawang ba sila niining hugna abrad makarekon pangitaon nila si Jehovah? Dili makawang ngano man sa plastada pa lang gani si Moises nagmantala sa ngalan ni Jehovah. Si David iyang gibayaw ang ngalan sa atong Ginoong Jehovah. Nag-awhag si David usahan nato sa pagbayaw ang iyang ngalan. Mao na nga pag ipapangita dili gyud makawang. Si Isaias maoy nag-explikar sab ni ana dili nakasulat sa Isaias kapitulo 45 bersikulo 19. Ako wala makasulti sa tago sa usa ka dapit sa yuta sa kagitnitan. Ako wala mag-ingon sa kaliwat ni Jacob. Pangitaan ninyo ako sa kawang. Ako si Jehovah, nagsulti sa pagkamatarong. Ako nagapahayag sa mga butang nga matarong. Natod pa sa atong Ginoong Jehovah, sa dihang gisulat ni propeta na Isaias, nag-ingon si Jehovah nga pangitaon siya o dili makawang ang pagpangita sa atong Ginoong Jehovah. Busa klaro nga ingon ang Dios, wala ako mag-ingon sa kaliwat ni Jacob nga pangita ako ninyo sa kawang. Wala gay makawang ang tao pag mangita o pangitaon si Jehovah, dili gyud si Hesukristo ang ginapapangita. Dili pod ang Espiritu Santo mao gipapangita. Karon, kung si Jehovah man ang giisa maoy ilang ginapapangita, forever ba nga si Jehovah gyud mao ang pangitaon kay mao gid siya, mao siya sa kanunay ang alagaron sumala sa plano sa Dios nga gitug-an sa Biblia, brother. Niya ang pahayag Reverend nga dili forever. Tungod kay gigamit ang termino ni nga samtang.
Ha? Pag gamitan ganit termino nga samtang, meaning dili na dumalawan. Basahan ko lang ang pagpahayag sa balahang kasulatan. Sa pahayag ni Propeta Isaiah sa iyang kapitulo 55, versikulo 6, ini. Pangitaan ninyo si Yuba samtang siya hikaplagan pa. Na naggamit ang terminong samtang ha. Sangpita ninyo siya, si Yuba, samtang anaata siya sa doon. Kaya gamit ang termino nga samtang mga kaigsunan, buti pasabot dili dumalayon nga siya nagay pangitaon, dili forever nga siya nagyod ang pangitaon, bisag naman gisplikan sa mga propita, si propeta Isaias nga silang panahon, ipapangita, o sinabot, ipapangita na gyud siya ba kung labot ang panahon punto, nga gisusita, nga dili ni dumalayon o forever nga si Yuba lang gyud ang pangitaon sa tao. Okay, tanawa mga mahal nga tigpaminaw, iming ni na mag-anam na anam na og kaawop ang unang hugna nga panahon. Musa gingon gani pangitaan ninyo si Jehova samtang siya hikaplagan pa. Kay mag-abot ang panahon nga kung ang tao mag-alagad dili na si Jehova pa ang angay o mao ang kaplagon. Gingon sa Biblia, sangpitan ninyo siya samtang anaa pa siya sa doon. Buti pasabot kay nasa doon muabot ang panahon nga mopahalayo na siya aron dili na siya may pangitaon sa tao. Na dili man na siya ingon nga unsay tawag nini nga basta-basta lang. Kay wala pa'y tumong niya na ang Dios moingon nga pangita ako samtang hikaplagan pa. Sampita ko samtang napak ko sa doon. Kay maintiman-an nga ang Jeremias 23:24 maghisgot ang Diyos. Ang Diyos permanente nga nas doon. Permanente siya to as layo. Na adit siya permi. Kaya nga naman, basahon ko ang 23:24 sa Jeremias nagingon. Diyos ba lamang ako nga ania sa hadoon? Nagaingon si Jehova. O dili ba ako usa ka Diyos sa halayo? Ado na may usa nga makatago siyang kaugalingon sa mga suok sa pagkaangi. Nga ako dili makakita kanya nagaingon siya. Dili ba napuno ko ang langit ug ang yuta nagaingon siya? Nganong ang Biblia nagpamatuod man nga pangitaan ninyo siya samtang hikaplagan pa. Sangpitan ninyo siya samtang anaa pa siya sa doon. Nga Diyos man gyapon siya to sa layo. Diyos dili lamang siya Diyos sa doon. O Diyos siya sa kadiyos nga to sa layo. O nag-ingon ang Biblia nga walay makatago siyang kaugalingon. Ang mga tao dili gyud makatago siyang kaugalingon sa masok sa pagkaagi nga siya dili makakita kaninyo o kanato nagayon suba. Kay napuno daw niya ang langit ug ang yuta. Wa gyud makatago. Pero ngano man nga mahimo man siya giingon nga samtang napas siya sa doon. Kay moabot na ang panahon nga dili na siya mao ang pangitaon o sangpiton. Pero unsang tawag niya ng panahon na Brad Makarayo pagka moabot ang panahon nga dili na di siya mao ang pangitaon sa katumbas niya na dili na siya mao ang tingaon. Unsay tawag anang adlaw nga instead nga dili na mo'y pangitaon o tingaon sa tao, mo gyapon gipadayon nila ang pagpangita aron dito sila sa kang Jehova mag-alagad. Kanang nindot kayo nga pangutana, giingon unsa na ng tawag niya ng adlaw dayon. Balikan ko sang 45:19, nindot kayong pahayag. Ako wala magsulti sa tago sa usa ka dapit sa yuta sa kangitngitan. Sa Isaiah 45:19. Unya mao ning panahon nga giingon nga dili makawang ang pagpangita ni Jehova kay wala man siya magsulti sa kangitngitan. Unya mogiingon sa nakasulat sa balang kasulatan pangita siya samtang. Pag-ingon nga siya hikaplagan pa kanang giingon nga samtang sa hikaplagan. Kanang giingon samtang mao nang giingon nga wala sa magsulti didto sa usa ka dapit sa kangitngitan. Mao na nga pero pag abot na ganing panahon kanang giingon dili na siya makaplagan bisag unsaon pa sa mga tao sa pagpangita ni sa pagkaplag kangitngitan ug alaot na ang maani sa tawo niya na. Nias na kasulat sa Amos kapitulo 5 bersikulo 18 kama 20. Alaot kamo nga nagatungwa sa adlaw ni Jehova. Ngano man nabuot kamo moabot ang adlaw ni Jehova. Ang adlaw ni Jehova kangit-ngit man ug dili kahayag. Tanawa gani sa bersikulo 18, ikunik dito sa 45:19 sa Isaias, wala sa magsulti sa kangit-ngitan pero dire doon na mga tao moabot ang panahon ang adlaw maglaom ang tao unsay maani kangit-ngitan sa atong nabasa sa Biblia.
Sa bersikulo 20, dili ba kangitngitan ang adlaw ni Yuba, dili kahayag, dili ba gayon, hilabihan ang kangitngitan o walay kahayag niya na. Kana din gingon, moabot ang panahon, hatagan na sa Dios og utlanan, nagiingon na pagpangita sa atong Ginoo nga dili makawang. Kanang opposite niya na, munang giingon kangitngitan na gyud ang maani sa tao o alaot gitawag adlaw sa giingon na kangitngit o giingon sa pagpahayag nga alaot na ang tao kung maglaom ug mangita pa niya ng panahon na. O, klaro atong nakita mga kigalaan kay ang tawag din niya na ang adlaw ni Yuba kangitngita na. Pag ingog adlaw, dili na di ay adlaw o panahon ni Yuba kay may nang masabtan nga ang adlaw o panahon maura na. Ha? Niya. Hunaon mo na ang gitinguha dili yawa og magisgotag mutuo sa Dios ato yung tinguhaon ang Dios kay gumikan sa atong pagtuo kita nagatinguha ug ang tao nga dili magtinguha uway pagtinguha sa Dios wa na mutuo na imbes nga siya ba mo gitinguha na alaot hinon hunauna di ka tuod tang maalaot katong mga tao nga wala magtinguha pero gingon alaot ka mo nga magatinguha nga naman okay pasidaan na nga pagitaan niyo siya ba sampang siya kaplagan pa kay ang buti pasabot moabot di ay nga ang panahon kang yuba imbis siya may pangitaon dili na siya mao ang kaplagon o pangitaon pa sa tao kung kanang panahon na dili nimo masertan kay kung dunay pagtulunan o relihiyon nga ilang gipasangil nga ang ilang pagtulunan gikan kang yuba og siyubang nagsugo kanila usa ka dakong baka kay ang adlaw panahon kang yuba walaon na niya og maalaot ang tao magtinguha niya na og sayo lamang sa pag-ilab na dun kung doon na may mangutana sa pagingon nga usa man ang giingon nga kangitgitan man di ay ang adlaw o panahon kang yuba kung doon ay mangutana sayo lamang kung mahibaluan nato ang kahayag kaya ang opposite sa kahayag kangitgit man o ang opposite sa kangitgit kahayag sa Biblia brado ni gitudlo ba unsay kahulugan o resulta bunga niya na kung maghatag ang Biblia ngano unsay pasabot ang kahayag kay kung mahibaluan masabtan sa dato unsa ng kangitgit o kangitgitan. Okay, so kung masabtan na to ang dihubad sa kahayag mo opposite sa kangitngit atong mahibaluan gid unsa man gipasabot sa kangitngit nga din muna na giagdiri sa adlaw panahon ni ubang kung tinguao na sa tao alaot na ang mapahignan. Basahon ko ang pahayag ni Apostol nga si Pablo mga kaigsunan dinhi sa Episo kapitulo 5 bersikulo 8 ug 9 inyong paminawan. Kay bisan tuod kangitngit kamo kaniadto karon kahayag na kamo tuod sa Ginoo paggawi kamo ingon nga mga tao nga may kahayag kay ang bunga sa kahayag makita diha sa tanang maayo ug matarong ug matuod matinaw sa pagpahayag sa balaang kasulatan ribirin nagsusita Okay, gingon man ko tuod kangitgit kamo kayan to pero karon mahayag na kamo tuod sa Ginoo. Ug gihatag dayon nga kining kahayag may bunga nga ang bunga niya makita diha sa tanang maayo ug matarong ug matuod nga sa ato ka ang bunga nining kahayag kamatuoran makita matarong o matuod. Opposite naman sa kangitgit mga kaigsunan kay ang kahayag makita man sa matarong matuod kini di ang kangitngit dili na makita ang pagkamatarong o ang pagkamatuod o kamaturan mao na gi-address sa kapanahonan ni Yuba nga mahimo na unya siyang kangitngitan but ipasabot dili na di mao ang kamaturan kung kaplagon sa tao alaot ang mapahignan. Usa sayon lamang kung naay magdala-dala pagpaila nga ang pagtulunan nila sa kanghiubagikan kay gano kung sila nahibalo pa, gihimo na nga kangitkitan ang panahon Yuba. Gani, atong hinumduman nga si Yuba sa ilang pagwali, si Yuba bato. Si Yuba maong ilang kaluwasan. Si Yuba mao ang ilang kusog. Sa atong nabasa kaganina sa Salmo 18:1 og 2 sa gisulti ni Haring David og ni Isayas sumala sa nakaplagan na nabasa kaganina sumala sa 12:1 ngadto sa 2 nga siya ba mo ilang alawiton siya ba mong ilang kusog pero sa Biblia
Tun kay dili man magpadayon katong kusog nga hiyuba nga gamiton kay angay lamang kato kung magpadayon, pero kung dili ipadayon, adunay pasidaan nga pagitaan ninyo siyuba samtang hikaplagan pa. Kay usbon ko, mabot ang panahon nga dili na siya kaplagon kanang hiyuba nga giisa o gibayaw nila ingon nga bandila. Kay aduna nay pagbag-o og kusog, taliwala nga siyuba kusog. Ay nang puriba nga dunay pagbag-o og kusog nga katumbas nga kung ang kusog si hiyuba mo pamatuod ni David o ni Isaias, pero sa pagbag-o nagkusog, buti pasabot, pagbag-o na og mantala sa ngalan nga dili na hiyuba. Nabay tagna niya na, Brethren, ni sumala sa Biblia? Ano man, Brethren, ano tagna sa balang kasulatan nga sila magbag-o sila silang kusog. Adunay pagbago. Adunay pagbago sa kusog. Dini sa Isaias Kapitulo 41, versikulo 1 nagaingon, paghilom kamo sa atubangan ko, o mga pulo o ang mga katawhan, pabag-uha sa ilang kusog, padula sila, unya, pasultiya sila, managtigong kita sa tingob aron sa paghukom. Okay, tamo na. Kini ang malig-on nga priba, mga mahal nga tigpaminaw. Sa pag-ingon, paghilom kamo sa atubangan ko o mga pulo. Gi-address sa Diyos dito mga pulo. Na irresponsibilidad nga mo pahibalon nini. O ang Diyos na yun, o ang mga katawan. I-address dito sa mga pulo. Babaguha sila sa ilang kusog. Pag magbag-og kusog, mga mahal namong tigpaminaw, unya katurag yapon sa una tong kusog, katong karaan, hindi wala mabago. Kaya ang kusog na Rudy, o mauman siyo ba? Yung muna gimantala nila ni Moises dito Deuteronomio 32:3-4. Kaya mo may ingon na ilang bandila. Oo. Pero pag-ingog, pabaguha ang mga katawan sa ilang kusog, ipaduol na sa pagtingog aron sa paghukom. O ang paghukom nga gipasabot, na maoy buhaton sa mga taong ni duol na aron masayod sila nga aduna nay pagpahibalo nga pabaguhon na ang tao sa kusog, ang buti pasabot niya na nga magtigom ka sa paghukom, ang pagtigom niya sa paghukom, pagsulti ka na sa kamaturan, ay nang priba niya na Brad Makarayo nga ang buti pasabot sa pagpaduol aron mo sulti sa paghukom, nga ang paghukom mauna ang pagsulti sa kamaturan, nga ang kamaturan sa bag-o na nga kusog, dili sa kanhing kusog na si Hiyuba ang ngalan nga mo'y ginantala. Pag mag-iskot og bag-ong kusog, bag-ong pagmantala o wali sa ngalan nga dili na Hiyuba. Dini ang prueba niya na sa Zacarias 8:16. Kining mga butanga mong inyong pagabuhaton. Sumulti ang tagsatagsa kanyo sa matuod, sa iyang isig katao, magpakanaog sa paghukom sa kamaturan sa pagigdayat sulod sa inyong maganghaan. Busa ka na din pagpakanaog sa paghukom o ka na pagsulti, magtigong pagtingog, magsulti sa kamaturan sa atong nabasa sa Biblia. Na ang pagsulti sa kamaturan, mao ang pagmantala, dili na sa ngalan nga Hiyuba nga maong kusog, kay aduna nay pagbag-og kusog. Na makatba ang mga ministro sa Pbcm mga malamang tigpaminaw. Ibig kini nga aduna na di ay para sa ikaduang hugna. Pero pag mag-ingon sila, mga ministro sa Pbcm, doon na bagay litra por litra nga mabasa sa Biblia nga kininiang, di na yun itudlo o muabot yun nga dili na siya ba ang pagtudlo kay basig gipatinaw na sa Biblia, Brad Ronnie, sila pa'y maglibog-libog kay diskomplado lugar kay una-una na to, siya ba ang kusog nga ilang giawit? Dili si Kristo, dili ang Espiritu Santo mo ilang gimantala. Siya ba mo ilang kusog nga gimantala? Maoy ilang bandila. Pero kay aduna may pagbag-o na sa kusog, di pagbag-o na sa pagmantala, dili na yun. Si Hiyuba kay pabaguha ang mga tao, ang mga katawan sa ilang kusog. Kay nakaibalo na ang mga katawan nga kung nakabasa sila o atong gibasa nga siya ba mang kusog, pagbago nagkusog, bago na nga pamatuod o pagbantala. Pero kung mangita sila litra por litra nga dili nagyot, si Hiyuba ang kusog o Hiyuba imantala, naababron eh. Ano nga rin, no siya, litra po litra gina, kagitag naman sa 41 sa Isaias nga dili pagbagos ko so, dili gipabago, dili git tagaag kinutuban ang pagbantala sa ngalan ni Hiyuba. Mismo si Hiyuba nga ilang kusog, mo naghimo sa tugon nga dili magpadayon ng pagtudlo pagbantala siyang ngalan. Litra po litra mga kaigsunan basahon ko.
Sa Jeremias Kapitulo 31, versikulo 31, ngadto sa 34 ang akong pagbasa o di paminawan. Dino. Adiya karon ang mga adlaw moabot na nagaingon si Jehovah nga ako magabuhat og usa ka bagong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Juda. Mupusog kadali. Sa atong gibasa, ang naghimog bagong tugon mao si Jehovah, iyang gisulti una address dito sa iyang katawan nga Israel. Nga ang Israel mo nang iyang katawan. Siyang nagtukod, Pedro. Oo, mabasa nato kana sa ikaduhang Samuel Kapitulo 7, versikulo 10 kana 24. Nga kanang Israel nga iyang katawan, opisyal po na niya nga pangalan. Oo, sumala sa unang hari 18:31. Karon, niya, unsa man ang bagong tugon nga gibuhat sa Ginoo nga si Jehovah, address di pahinungod dito sa iyang katawang Israel. Ipadayon ko sa pagbasa. Dili sama sa tugon nga gibuhat ko uban sa ilang mga amahan sa adlaw nga giagap ko sila sa kamot sa pagpagula kanila, gikan sa yuta sa hito nga ang maong tugon ilang gilapas bisan ako mao ang ilang bana nagaingon si Jehovah. Apan kini mao ang tugon nga pagabuhaton ko uban sa balay sa Israel sa tapos ngadtong mga adlaw nagaingon si Jehovah. Ibutan ko ang akong kasuguan sa ilang sunod nga mga bahin og diha sa ilang kasing-kasing kini isulat ko og ako mahimong ilang Dios og sila mahimong akong katawan. Yan ang pinakapunto sa bersikulo 34. Og sila dili na gayod magatudlo katubing bagong tubo na gihimo sa atong Ginoong Jehova. Og sila dili na gayod magtudlo ang tagsatag sa katao sa iyang isig katao og ang tagsatag sa katao sa iyang igsoon sa pag-ingon ingon mo si Jehova. So doon lang siguro ang atong pagbasa rin doon, matinaw sa atong gisusi. Tungod kay may tagna sa 41, sa Isaias, nga papag-uon ang mga tao sa kusog, nga ang kusog si Jehovah, dili mabagbo, kung dili tagad kinutugban. Busa gibasa ta, mismo ang Dios na si Jehovah mo naghimog tugon nga dili magpadayon ang pagpanudlo o ang pagbantala sa iyang ngalan. Busa, niabot ng panahon sa tagda sa Biblia nga adunay nay katapusan o cut off sa panahon kang Jehovah. Siyempre, adunay musunod sa tagda sa kang Jehovah. Kinsa ba ang musunod? Sumala sa Biblia sa tagna pero wala nganli og kinsa sumala sa Biblia, Brad Mario. Sumala din ni Reverend sa pagpahayag sa Salmo sa iyang Kapitulo 3, versikulo 12, giingon din sa pagpahayag. Pumalo ka mo sa anak, aron siya dili masuko o mga wala kamo diha sa dalan. Kaya ang kapumot niya mo sinaog sa dili madugay. Ulahan kadtong tanan nga mugamot diha kaniya. Sa gibasa bersikulo 12 mga malamong tigpaminaw pero isugot ta sa bersikulo 10 sa kapitulo 2. Kay para dili lipat ang mga katawhan, dili kapitulo 4, dili pod kapitulo 3, kapitulo 2, versikulo 11 ngadtos 12 mga malamong tigpaminaw. Balikan ko ang pagbasa sa balikan ko ang pagbasa. Ako lang mo basa mga malamong tigpaminaw para matagad. Sa kahadlok, umalagad kamo kang Jehova, og managlipay kamo uban ang pagkurok. Unang-una, si Jehova, umalagad ka mo kang Jehova, kay mo man yung sinugdanan. O magkalipay ka mo uban ang pagkurog. Pero sa atong nabasa, aduna na'y pag-cut off, dili na pagtudlo sa ngalan o sa kusog ka mo si Jehova. Ang versikulo 12 na giyon. Humalok ka mo sa anak. Aron siya dili masuko og mga wala ka mo diya sa dalan. Kay ang kapungot niya, musilaog sa dili madugay, bulan katong tanan, nga budangop diya kanya. Na ay gisgutan, mga kaigsunan, nga humanday kat upon ang panahon kang Jehova, dunanay anak, humalok ka mo sa anak, aron sa dili masuko, pero nganlik kinsa ning anak ka, makitaan man ni naturon. Si David ang namulong ni ini. Gawas kang David na namulong nga adunay anak na doon, kinsa pa ang nagapayag din Ang anak ni David, rin nga si Haring Salomon, nagpahayag po, nagisgot po og anak. Niya, basahon ko sa Proverbio, Kapitulo 30, versikulo 4, nga kung pagbabasahon inyong paminawan, mga minahal nga tigpaminaw. Kinsabay nakasaka ngadto sa langit og nanaog. Pangutana man niyo, bato ng ansiran mga kaigsunan, wala lain kadtong amahan.
Kinsabay nagahipo sa hangin diya sa iyang mga kinumo o batong ansiran mo ng amahan. Kinsabay nakahugpong sa katubigan sunod sa iyang panapton. Ansiran na po niya, magad ding amahan. Kinsabay nagapahimutang sa tanang mga kinatumuan sa yuta. Ansiran na to, kung pangutan naman, magad ding amahan. Kinsaba ang iyang ngalan, o dinay ngalan ang amahan. Nagdisgutan din eh. O kinsaba ang ngalan sa iyang anak na lalaki kung ikaw nahibalo. Di sa ito pa badron kadto din amahan na ngalan. May ngalan. Unya sa Biblia ang amahan kinsa badron ang amahan. Ang amahan, Para makita na to. okay, ang amahan din mo ko na ang atong Ginoong Hiyuba sumala sa pagpahayag din sa nabasa sa Isaiah sa iyang kapitulo 64 versikulo 8. Dino, apan karon o Hiyuba, ikaw mao ang among amahan. Di sayon lamang kanang anak, iya anak din na sa amahan nga Si mo Hiyuba. si Hiyuba. Uh-huh. Ang dapit sa amahan nga mo si Hiyuba kay palusuton ay ang iyang anak. O kay ang anak duna pud di ay kunoy ngalan, pero samtang dili pa moabot ang katumanan sa anak, mga mahal namong tigpaminaw, nasayod si David nga naay anak ang amahan, pero tungod kay wa pa moabot ang ikaduhang hugna nga panahon. Wala pa mataw kining anaka, sila igo lang nakibalo nga naay anak, pero wa may bawig kisingalan sa anak. Si Salomon kay anak man ni Haring David nakibalo nga napoy anak, pero wa gyud may bawo ug di pa pod matuman ang katumanan. Kung kinsa ngalan sa anak, makaray pagkatuman na kinsa kadtong anak sa amahan nga mao si Hiyuba. Mao kana ang atong Ginoo Kristo diri sa Lucas, ang atong pagabasahon diri sa kapitulo 2, versikulo 21, sugod lang nato niya atong ikama sa versikulo 34. O sa tapos na ang 8 ka adlaw sa pagsirkunsidar na kaniya, ilang ginganlan siya Jesus ang ngalan nga gihatag kaniya sa manulunda sa wala pa siya ipanamkon sa 34. Kung si Simeon na nalangin kanila ug miingon kang Maria nga ginahang tanawa kining bata gitudlo ingon hinungdan sa pagkapukan sa pagbangon sa kapindaan ug ingon nga ilhanan nga pagasupakon. Busa doon na di ay anak nga nataw nga gi-circumcisionan, gituli. Mga malamong tigpaminaw sa gibasa ni Brad Macarayo. O ang maong anak gitudlo sumala sa Biblia nga dunay ngalan. Nakaron sumala sa pagpayag Brad Ronnie gi atagan pagtagan nga kining anak dito nagyud pod ang tao diha ipagpatalim sa mga anak. Gihatagan gyud ron ang amahan mismo mo nagayon nga diha na ipapatalinod sa anak. Nga naman tuod kay dili naman magpadayon gud ang pagmantala o ang pagpatalinod dito sa amahan. Di tigaan magkinutuban mo nang sa pagpahayag sa Biblia, matong pagbabasahaw dinhi sa Lucas kapitulo 9 bersikulo 35 yun ini. Gikan sa panganod dihay tingog nga miabot nga nagdingon. Mao kini ang akong anak. Pagkamulisdot ganit atong anak sa tupasiyas kahimtang amahan. Kung sa dingon, mao kini ang akong anak, ang akong pinili, patalangugi ninyo siya. Nakita na nato nga si Maria maong inahan nga gigawasan sa atong Ginoong Kristo. Ug ang maong bata nga gigawas diha kang Maria, nag-ingon ang amahan, mo nang atong anak nga pinalangga kaniya may kalipay ako, patalingugi ninyo siya. Bakman di ay nagihimo na ang panahon kang Hiyuba nga kangikitan, kay dito naman di ay tas sa anak magpatalinghog. Kay pag-abot naman sa anak, mga mahalamong tigpaminaw, siya na ang nag-angkon sa dapit kang Hiyuba na himo naman kangikitan ang katong bandila nga nagpadayat o gipadeg sa mga katawhang Israel. Sa Juan 8:12, si Kristo na ang miangkon o kanila si Jesus misulti pag-usap nga nag-ingon, ako mao ang kayag alang sa kalibutan. Siya nga magasunod kanako, dili gid magalakaw sa kangitngit. Hinunoa magabaton siya sa kayag nga magahatag og kinabuhi. Kinsa nay nag-angkon sa kayag? Si Kristo na unsa na ang dapit sa kagiyuba. Kangit-kita na og mosunod ka atong panahon nga Hiyuba nga naay pagtulunan nga magdala-dala niya na.
sa ubang dapit na doon na ay pagtulunan nga gitawag og Dios nga amahan. Na natingala ta nga Dios nga amahan na nahusto na sila pagdala ng Dios amahan. Hibaw man tag kinsa ng amahan. Si Hioba man. Nga di naman itudlo ng Dios nga amahan. Kay tuan na di ita sa anak. Na kining anak Dios po di. Og sa Biblia adunay tagna. Nga kung balikan na to ang tagna, nga kung si Hioba gitawag og bato, gikat-op na kay doon na isunod niya, nga mautong anak, kinibang anak, sumala sa Biblia. Brother ni, may tagna ba ni sa iya po nga titulo nga pagkabato, o asa ni plastar pagpalo na ni Hioba? Oo, Reverend, ang kinungisugutan nga anak din ang gitagna sa balang kasulatan na adunay na titulo nga ang titulo na Adunay titulo. oo nga ang titulo mo ang bato sa pamag-ang nga dito kini gipaylo na sa Sion dili sa Isaiah kapitulo 28 bersikulo 16 na gayon busa mo kini ang giginiba anya karon gibutang gud dito sa Sion alang sa usa ka katukuranan ang usa ka bato ang usa ka sinulayan nga bato ang usa ka bililhon nga bato sa pamag-ang sa patukuran nga maligon kadtong moto dili magadali. Sa nakita nato mga malamong tigpaminaw, mo na ni ang panahon. Si Hioba bato, si Hioba bandila, pero nagpadala siya o nagpaluna siya og usa ka bato nga bato sa pamag-ang sa patukuranan. Asa gibutang sa Sion. Matod pas Biblia. Unya kay sa Sion man gibutang, maitugo nga kining mutuo unya nini nanay pasidaan pod gadtong mutuo dili magadali kay buti pasabot basig maghinayag unya nini kay may plano ang Dios kay ug nahugna ra man ni ang iyong masabtan wala mi magdugang sa kasulatan na kung inyong gisundan mo gining nakasulat karon kinsa kay wa man ibutang kinsa ngalan aning gitawag og bato sa pamag-ang sa tagna kay kung magtagna lagi di man abilidad sa Biblia gaduni nga kung magtagna ibutang angalan. Pero kinsa kining gibutang dito sa Sion, unsa kining Sion, gaduni? Okay, basahon nato sa Biblia ang Katoliko Reverend nga dunay Imprimatur Julio Cardinal Rosales unya gitambayungan kini sa mga scholar sa Biblia mga Protestante ug Katoliko dinhi sa pahina 397 mga kaigsunan akong basahon dinhi sa Tulong nga Sion aron sa pagsusi nato kung unsa gipasabot niini niya Sion una kay naman ni number 1 number 2 ni ang ngalan sa usa ka bungtod sa Jerusalem ikaduha laing ngalan sa siyudad sa Jerusalem busa ang Sion na Reverend nga diya gipahimutan sa Dios ang bato sa pamag-ang mga kaigsunan mao day kini ang bungtod sa Jerusalem laing ngalan sa siyudad sa Jerusalem. Busa nakita nato nga dito di ay sa Jerusalem mutunga ang bato sa pamag-ang. Pag-abot na sa atong Ginoong Kristo, Brad Mario, gipahinumdum ba ang kanang naa sa 28:16 sa Isaias gipahinumdum ba sa atong Ginoong Kristo ang kadtong gisgutang bato sa pamag-ang? Dinhis magpahayag Reverend sa nakasulat sa basahon sa Mateo sa iyang kapitulo 22, versikulo Kapitulo 21. 21, giingon din sa pagpahayag sa versikulo 42, giingon, og si Jesus niingon kanila, wala ba gayud kamo magbasa sa kasulatan nga ang maong bato sa mga magtutukod kisalikuay na hinung uluhang bato sa pamag-ang buhat kini sa Ginoo o sa atong mga mata makapahigulong gayud sumala sa pagpahayag ni Karen. Busa og sa nangisda pa may mga malamong tigpaminaw, tutok kita sa isda, no? Ug ang ato pong gamit para sa isda ato gyud tutukan kay ug motutok ka dito sa laing isda ay di gyud nato madakpan ang buot patong ipasabot na. Busa ang pagtutok namo sa mga bersikulo, sa mga kapitulo nga sinsiro ang among buot pasabot. Kay di man kalikayan nga dunay mo sipyat nato paglitok pero ang paglitok sa sipyat dili doktrina. Mao nga gitulid nato nga pagpahigayon o pagpaluna nga ang 21:42 mo nang giisgot ni Kristo nga pagsulti nga wala ba kamo makabasa sa kasulatan. Nasaan si Kristo nga nay kasulatan. Nga wa ba daw kuno makabasa mo sa kasulatan. O matod pa ang maong bato
daw nga naas kasulatan nga wala ba mo makabasa. Nga sa mga magtutukod gisalikway. Doon ay mga nagtukod na sa panahon kang Kristos pagtulunan. Mga mahal nga tigpaminaw. Pero ang bato sa pamag-ang na buwat kini sa Ginoo nga Ginoo makapahibulong gisalikway nis mga magtutukod. Pero sa pagkatuman na, Brad Macarayo, o sa pagsabot na sa mga tinunan sa atong Ginoong Kristo kumo sila pamilya sa usa ka panimalay. Ang tag-iya sa sulod sa panimalay nga mo si Kristo isip nagpalugwa na siya may tungod sa sulod sa panimalay nga naa day bato sa nasabtan sa mga anak sa panimalay buti pasabot membro sa maunang nakasabot nga doktrina kinsa ang bato sa pamag-ang. Sa mga sakop sa panimalay o sa membro sa atong Ginoong Kristo, sa magwawali sa atong Ginoong Kristo nga mao si Apostol Pablo, ila dayon giwali nga ang batos pamag-ang nga gipahimutang dito sa Sion mao gyud ang atong Ginoong Kristo. Efeso 2:20 giingon kamo mga tinukod ibabaw sa patukuranan nga mga apostoles o mga propeta nga niini si Kristo mong uluhan bato sa pamag-ang. Umikan sa pagpahinumdom ni Kristo, wala pa mabasay ang mahitungod sa batos pamag-ang. Klaro nga giangko ni Kristo nga siya ang batos pamag-ang ug maila nato tungod kay sinultihan sa mga apostoles di paila man nila nga ang batos pamag-ang mao si Kristo. Nakita na nato mga mahal lamang tigpaminaw no nga mao ang atong Ginoong Kristo. Maong bato sa pamag-ang. Balikan nato ang punto mga mahal lamang tigpaminaw. Nga sa unang hugna nga panahon si Hiyuba mao ang bandila. Siya ang giawit. Siya ang ilang kusog. Siya mao ang Dios. Nagimantala na dito maghiusa. Apan sa plano sa Dios gikat-op ang kapanahonan para ipalusot ang iyang anak nga dito na ta magpatalinghog. Kay kung mobalik ang tao diya sa kang Hiyuba, nga dili na panahon o adlaw ni Hiyuba, kay panahon na o adlaw na sa iyang anak nga mo'y nag-angkon nga ako na mao ang kayag kay ang dapit siya nga man gihimo na nga kangitngit aron kung ang tao padayon dito maalaot yun para dili malaot sa panahon ng Kristo siya na ang angay nga sundon sumala sa plano sa Dios. Si Kristo ba gitagna sa Biblia mga mahal mong tigpaminaw nga siya napod isip mao mo lugar nga bandila? Gitagna. Pero wa lang din hiibutang nga siya ba si Kristo. Basahon kong nakasulat din sa Isaias Kapitulo 11 versikulo 10 sa atong mabasa. Gingon. O mahitabo ni atong adlawa na ang gamot ni Isay nga nagatindog ingon nga usa ka bandila sa mga katawhan. Kanya mangita ang mga nason ug ang iyang dapit nga pagapahulayan mahimong mahimayaon. Sa tagna mga malamong tigpaminaw, dili ni ang Hiyuba ni sa gibasa ganina sa 17:15 nga nagtukod si Moises ug halaran gitawag niya Hiyuba ni nga ang buti pasabot gihatag aron dali ta makasabot sa footnote nga ang Hiyuba ni siya ba akong bandila sa Exodo 17:15. Pero kini na pong bandila nga motindog ingon nga bandila dito kini gitawag og di sulti nga mahitabo niya tong alawa nga ang gamot Isay magatindog ingon nga usa ka bandila naa na po di ay para sa gamot na usab kita ni Isay. Karon kinsa ba si Isay sumala sa Biblia bradrone para mahatagan natong pagtagad? Kinsa kini si Isay? Okay, atong basahon kung kinsa kini si Isay nga timan-an ta sa tagna nga gibasa ni Miribilin may mugula nga mahimong gitawag og bandila, gitawag og gamot ni Isay. Si Isay mao ni siya ang amahan ni Haring David. Sumala sa Salmo kapitulo 72 bersikulo 20 mga kaigsunan akong basahon. Ang mga pag-ampo ni David, ang anak nga lalaki ni Isay natapos na busa si Isay. Reverend sa Biblia mao ang amahan ni Haring David. Karon atong timan-an kay pag-ingog magatindog ang gamot ni Isay ingon nga bandila. Si Isay amahan ni David. Buti pasabot nga pag-ingog gamot ni Isay magatindog ingon nga bandila. Buti pasabot ka na nga kaliwat ni Isay o kaliwat ni David.
Karon, kinsa ba ang kaliwat ni David sumala sa Biblia Brad Makarayo? Kung sa pagpamatuod. Kung kinsa ka na, nga nagatindog raw po na ingon nga bandila sa pagtagna dito sa Isaias, Kapitulo 10, Kapitulo 11, versikulo 10, mao ka na ang atong Ginoong Hesukristo. Diri sa nakasulat sa pinadayag, akong pagabasahon, Kapitulo 22, versikulo 16, pero ang akong pagabasahon, pag-una, kining gitawag ang buhing, diri sa nakasulat sa ikaduhang Timoteo Kapitulo 2 versikulo 8. Sali pa ang pinadayag imong giingon. Oo. Giingon sa pagpahayag diri sa ikaduhang Timoteo Kapitulo 2 versikulo 8 sa sitas nga ako nang gikasitar. Sa giingon ang buhing pulong. Ayaw gayod kalimti ang kahibulungang kamaturan nga si Jesucristo nagpakatao diya sa banay ni Haring David. Bisag diha lang takutob, Jesucristo nagpakatao diya sa banay ni Haring David. Atong tiwason unsa na si Jesucristo sa gibasa? O siya o giingon o siya Dios sumala sa kamatuoran nga nabanhaw siya gikan sa mga patay. Si Kristo natao sa banay ni Haring David o siya Dios sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. O tanawa katong anak nga gipakuli sa amahan, nga gitawag sa titulo nga bato sa pamagang, ang nagbutang si Hiyuba nga amahan bato o si Hiyuba bandila. Nailaing bandila nga gipamutang katong gamot ni Isay, kaliwat ni David. Si Kristo day kaliwat ni David. Siya pagid ang giingon pong gamot. Sumala sa imong giingon ba makarayo nga basahon ko ang pinadig pero giuna nimo ang ikaduhang Timoteo 2:8. Gingon man dito nga natao sa banay ni Haring David si Jesucristo o niya Dios ang atong Ginoo Kristo. So gisplikar ni Apostol Pablo sa ikaduhang Timoteo 2:8. Giklaro ginya nga katong gamot ni Isay nga nagatindog ingon nga bandila na kaliwat ni David mao kana ang atong Ginoo Kristo. Gingon sa pinadayag 22:16, ako si Jesus mao ang nagpadala kaninyo sa akong manulunda uban niining pagpanghimatuod alang sa mga iglesia. Ako matud pa ni Kristo mao ang gamot ug ang kaliwat ni David. Giingon ako mao ang masidlak nga bituon sa kabuntagon. Busa giklaro ang katong tagna dito sa Isaias Kapitulo 11 versikulo 10 natuman to sa atong Ginoo Kristo katong gamot nga nagtindog ingon nga bandila mao kana ang atong Ginoong Hesukristo nga na atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. O di sayon ra mga malamong tigpaminaw, dili ta maglama-lama nga pag-angkon wala pa dili wa pa may labot ani. Ato nang namuntar ang unang hugna sa kapanahonan nga si Hiyuba bandila pero gikat-op na nagpadala og puli ni Hiyuba nga anak na mo si Jesucristo. Siya nang kaya kay ang dapit o adlaw panahon kang Hiyuba kangit-ngita na malaot nagkatoy atong tiwaot. Diya na si Kristo nag-angkon na nga siya na mao ang kayag. Ug diya nata sa kang Kristo nga puli ni Hiyuba nga bato man si Hiyuba, bato na sa pamag-ang, ikaduha ng hugna. Og si Jesucristo mao ang gamot ni Isay nga magatindog ingon nga bandila. E di nabasa na. Nakaron sa panahon kang Kristo, kay ang panahon sa unang hugna nga panahon si Hiyuba man ang gimantala ug ang iyang katawhan sa gingon na ni Bradrones sa ikaduhang Samuel City 10. Israel man ang iyang katawhan ug sa kama 24 sa ikaduhang Samuel Kapitulo 7 si Hiyuba man ang nagtukod sa Israel ug ang opisyal nga pangalan ang Israel man mao ang iyang ngalan sa unang hari 18:31 matod pa ni Bradone. Pag-abot na sa anak nga mo si Kristo nga bandila, ingon nga bandila ang gamot ni Isay. Unsay gibuhat sa atong Ginoo Kristo sumala sa Biblia Brad Rome, sumala sa pagpamatuod. Nagtukod ka na siya o iyang patukuranan na mao ang bato. Ato lang magkasahang mao ang iglesia. Ato lang magkasahang din sa Mateo, Kapitulo 16, versikulo 18, nag-iingon. Ug sultihan ko ikaw na ikaw mao si Pedro. Ug sa ibabaw ning bato, pagatukuron ko ang akong iglesia o ang mga gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kanya. Sa pag-abot na sa atong Ginoong Kristo mga malamong tigpaminaw, na ina ang panahon sa unang hugna.
Ingon na ang ikaduang hugna. O mo ni. Kini ra bang ikaduang hugna nga si Kristo gitabanganis nagkalalaing relihiyon oy. Magpangalan-ngalan og di mao nga ngalan sa Biblia. Labi na ning among kaatbang si Bendilio, Seventh-day Adventist Church, sila biyang bastusa ang baba. Nya, ambot lang. Doon na may mga pastor nga atong nadungog dinhi og mag-ingon ba po ni sila og di sila gusto sa doktrina, ari ba sila magbinastos sa pahayan. Unya, og atong susihon dayon, imbis na doktrina diya unta mangulata, uy, mangulata man og di mao, og watay pagtuo, natural naman na, pero ipasibo ba kay kung permanentihon bitaw ng ba na tuyanana og ba pa nas atubangan na dili ka makasiguro og dili manglambi lagi atong ba ang ato man kuyawan ana na i-minimize nato, i-control nato ang atong pagpamatud kay kuyaw man nagduulay pananglitan ron dili makagwanta ang tao. Ikaw ra gyud ang nagtukmod sa imong kaugalingon. Mo na nga kami mga malamong tigpaminaw, careful po niya ng bahina. Kay sahi ragod na to. Hindi ta gusto nga inganaon ta, di po ta gusto nga ingana. Balag unsa basta ipurma dito gyud magginubaay ta sa doktrina. Nya karon. Pag ingon ni Kristo, I will build my church. O na, ang Iglesia Katolika Apostolika Romana dili lang ikasakit. Ila po gani nga giingon nga dili ang Sabadista mo itinuod. Kay ang Iglesia Katolika sa mga Grolier Encyclopedia uban pa na ilang gamiton sa pag-reference, si Kristo daw ang nagtukod. Kay sa ilang doktrina si Kristo gitawag og primary stone. Si Pedro gitawag og secondary stone, ikaduha bang bato, permirong bato si Kristo. Og si Kristo gitawag nila na og invisible head sa pagkakaroon kay di naman makita si Kristo. Busa si Pedro sa ilang doktrina gitawag og visible head, makita nga pangulo diha sa Iglesia Katolika Romana. Kay kanang pag-ingon sa gibasa ni Brad Romy ang Matthew 16:18, nasultian ko ikaw na ikaw mo si Pedro ug sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Ang iglesia daw matod pa nila gitukod daw diha ni Pedro. Kay kana daw ngalan ni Pedro sa sinugdanan di man Pedro, Simon man. Gibalhin daw na sa sipas nga ang kahulugan Pedro. Ug kanang sipas usa kana ka Aramayko nga pinulungan nga gitawag og bato. Ug sa Grigo gitawag og Pedro. Asa nagkuha? Giyatag ragyapon dinhi basahon ta sa ang usa sa mga punto karon. Kay ni anatas ikaduhang hugna nga panahon. Wala pa gyud nini mulutaw ang Pbcm ug asa mag-agi. Pero nasayod bi niya na kay amo nang igapamatuon. Di man ta mo largos ikatulog manglaptod ta kay 1, 2, 3 man. Ingon nga Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Sa Mateo 28:19. Basahon ko ang 1:42 sa Juan. Og yang gidala siya ngadto kang Hesus og si Hesus ni sud-ong kaniya. Og mingon, ikaw di ay si Simon, ang anak ni Juan. Timan anta ingon si Kristo, ikaw di ay si Simon, ang anak ni Juan. Pagkatawgon ikaw nga sipas. O kato si Simon, pagkatawgon na nga sipas na litra ani nga 1, mga mahal ng mong tigpano sa litra mga sipas, ug na kay Biblia, suduga ka di, sipas kay 1. In close parenthesis, na sa ato pa, Pedro, number 2 na po. Kung imong basahon, kining sipas nga gimutangag 1 nga number, gikan daw na sa pulong nga sa ato pa, bato, sa pinulungan nga Aramaic ba? Kini din Simon, kung ibalhin ni Kristo nga sipas, usa ka na kapinulungan nga Aramaic, nga sa ato pa, bato ang bato pasabot na. Pag mag-ingog, giilisdag Pedro, pero ang kahulugan din sa Pedro, sa Grigo na, giingog bato. Puriso nga, pag ingon daw ni Kristo, sultihan ko ikaw, bato. Ang kahulugan sa Pedro, bato naman. Sa ibabaw sa mong bato, kang Pedro daw, tukuron ko akong iglesia. Mao na nga,
doon na sila gitudlo nga visible head. Makita nga pangulo diya sa Iglesia Katolika Romana na si Apostol Pedro. Adi, na wani na ang sabanista, nikin sa pang nagdala-dala sa ngalan ni Kristo sa ikaduhang hugna nga panahon sa plano sa Dios. Tanawa ron, daghan kayong nagdala-dala sa wali sa may tuod kang Kristo. Pero niya, kung sa ubang hubad ang iglesia ka, brother ni, dito ka gitukod ni Pedro. Kay pag-ingon sa Mateo 16:18, tukuron ko ang akong iglesia sa ibabaw ni ining bato. Pagatukuron ko ang akong iglesia. Si Pedro ka ang ipasabot na ng batuha, brother ni. Dili, Reverend, kaya kung basahon na ito ang Biblia nga New World Translation o bagong kalibutan ng hubad sa balasa. Nabata niya na, brother ni. Giingon ko na sa pagpahayag, Reverend, nga matod pa 16-18. Sultihan ko ikaw mao si Pedro, sa ibabaw ni ining dakong bato, sa una to, sa pagpahayag, ang New World Translation mo igsunan. Pero Cebuano. Kaya rin nga atong makuri, kaya nasaipan sa uban, nga matod pa nila dito gitukod kung Pedro ang gingon nga iglesia gitukod ni Kristo. Nga, basahan ko. Mateo 16-18, yun ini ang atong matagad. Inyong paminawan mga kaigsunan sa pagpahayag sa balaang kasulatan, New World Translation. Biblia kini sa mga saksi ni Jehova mga kaigsunan. Niya, akong pagbabasahan ng ini ang nakapahayag. O dugang pa, ako magayon kanino ikaw si Pedro, o sa ibabaw ni ining dakong bato. Dakong bato ang disbutan. Pagatukuron ko ang akong kongregasyon. Okay. Sa ubang hubad, sa King James Version, iglesia. Nakaroon. Wala ilalis, brother ni Brother Carayo, kasi Simon, nga anak ni Juan, giilisdan sa pangalan na Sipas, na buti pasabot Pedro, nga ang Sipas sa Aramaic, muna ang Sipas anang gitawag og Simon. Busa, gihatag ang but pasabot, bato. Ang Pedro, nga but pasabot, nga giilis gikan sa Sipas, nga buti pasabot, Pedro, kung sa Grigo, Pedro. Pero ang ipasabot, bato. Daw pag-ingon sa Mateo 16:18 nga, ikaw, Pedro, sultihan ko ikaw, Pedro, na sa ibabaw nining bato, pagatukuron ko akong iglesia, diha daw ni Pedro gitukod. Pero sa Biblia, kay ang gipasabot, dakong bato. Kung si Pedro mao ang dakong bato, di sakto sila, na dito gitukod ang iglesia, diha kang Pedro, Bradrone. Pero ang dakong bato ba, Bradrone? Si Apostol Pedro ba ang gipasabot? Kay imo man gibasa ang New World Translation nga sa ibabaw nining dakong bato, diya gitukod ni Kristo ang maong iglesia. Si Pedro ba ang dakong bato? Okay, atong may siguro Reverend na kuha na itong pahayag mismo God's Pedro. Nga din ilang akusaran, nga diya gitukod ang iglesia ang gitukod ni Kristo. Kay og si Pedro na mismo ang magsulti, o maglain sila, o gingon nila, unang papa kuno si Pedro sa Roma, Macarayo, Bradon, Maulang pagtuo. di kung papa man din ni si Pedro, si Pedro na maoy, musulti kinsa ng dakong bato, na mo na igingon, o magtuman sila kay diha gitukod ni Pedro, asupak sila sa ilang papa. Di adto na lang lugar og matod pas uban, og sumbakta sa atong papa, adto na lang tanimama. Yeah. Atong basahan nga kaigsunan nga kinsa ba nang gitudlo ni Pedro nga dakong bato? Kini ba reparado sa iyang kaugalingon mga kaigsunan? Nga may gisulat si Pedro. Atong basahan nga yung sinulat din sa unang Pedro kapitulo 2, bersikulo 5 ngadto bersikulo 8. Og ani sa Biblia nga gitawag mayong balita Biblia kung Biblia Katoliko adunay imprimatur Julio Cardinal Rosales o gitambayongan kini sa mga scholar sa Biblia mga Protestante o Katoliko. Karon ba ron di nagyod ta ingon nga ato o kita ang nag-interpret lugar niya. Oo, kay gitungkan man nga mga scholar sa Biblia, Protestante mga Katoliko. Basahan ko na. Ganoon. Tanuon kamo ingon nga mga batong buhi o ipagamit ang inyong kagalingon aron pagtukod sa espirituhanong templo di mag-alagad kamo ingon nga balaang mga pari nga naghalad sa espirituhanon og makapahimuot nga mga halad ngadto sa Dios pinaagi kang Hesukristo. Kaya ang kasulatan nag-ingon, gipili ko ang usa ka bililhong bato
nga karon akong gibutang aron himuong sukaranan sa Sion. Atod pa ni Apostol Pedro. At kining Sion mao ni Jerusalem sa pinagibasa ta ganina. Ug ang mosalig kaniya, wag tong dakong bato magisgutan ni Pedro, dili gayud batakyas. Kay wa para ba maghisgot niya dakong bato. Padayon to ni bato man masigutan ka. Kay ang dakong bato pas Mateo 18. Yeah. Sila nga pataka-taka malagag basa pero ang tinod mga malam paminaw kung iuna ba pagsulti, wala magpataka-taka. Kay kung walay mabasa, di nagpataka-taka. Okay. Padayon ko sa pagbasa dito sa city. Kining batuha mahal kayo alang kaninyo nga nagtuo. At ang alang niadto wala mutuo ang kasulatan nag-ingon. Ang bato nga gisalikoy sa mga panday na matud-an nga mao di ay ang labing importanteng bato. Laing bahin sa kasulatan nag-ingon. Kini mao ang bato nga makapahidagma sa mga tao, ang dakong bato. Naagbas mo ko na kong istorya, pero bigawas ko rin. Sa gibasa ta, ang dakong bato, matod pa ni Pedro, nga makapapukan kanila, nahidagma sila kay wala man sila muto sa pulong sa Dios ug mao kini ang gitagana sa Dios kanila. So matinaw rin ang gipahayag kung kinsang dakong bato, dili reparado kung Pedro kung dili reparado ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Ang nagsulti pa, ang nagsulti na ini nga gibasa pa mga kaigsunan, tinunan ni Kristo nga mao si apostol nga si Pedro. na alangan magsupakon kini og papa man galing granting na alang supakon na to ang papa. Balhinta katong akong kuan ba nga mo balhinta lugar sa mama. Ay si Pedro nag-ingon nga ang dakong bato mao si Kristo daghan kunong nangapandol na hidagma niya na hindi mapandol ni tabra makaray magtuman tas gisulting Pedro nga ang iglesia gitukod niya sa dakong bato si Kristo raman di ang maong bato nga diya gitukod. Ang iglesia dili man di kang Pedro. Di klaro na mga malamong tigpaminaw. Karon ang iglesia nga gitukod ni Kristo ingon si Kristo akong iglesia ikong iwali na sa mga tinun-an ni Kristo Brad Mario unsa na ngalan sa iglesia nga gitukod ni Kristo sumala sa Biblia. Sumala sa Biblia, reverend din sa Roma sa iyang kapitulo 16, versikulo 16, gingon, pagmustahay kamo ang usa sa usa, inaagi sa balaan halok ang tanang mga iglesia ni Kristo na mumusta kaninyo. Wala mabasa mga malamutig paminaw, I will build my Seventh-day Adventist Church kanang imong kinapayas ni Silbendilyo. Muna nga gingon, iglesia ni Kristo, Biblia hay magka. Basahon mong ang Biblia. I will build my church. O ang gibasa church or churches of Christ. Iglesia ni Kristo sumala sa Biblia. Karon unsa si Kristo sa iglesia nga iyang gitukod Brad Rini sumala sa Biblia ug unsay laing katawagan sa mong iglesia? Niya Reverend, ato lang pagbasahon sa Colosas Kapitulo 1, versikulo 18, ang gingon, siya mo ang ulo sa lawas, nga mo ang iglesia, siya mo ang sinugdan, ang panganay, nga gikan sa mga nangamatay, aron nga diha sa tanang mga butang, siya mahimong pinilabuan sa tanan. Busa, matod pa ni Apostol Pablo, siya si Kristo, ang ulo. Diin siya na himong ulo o leader o pangulo sa iglesia nga mao ang iyang lawas. Sa lay pagkasulti, ang iglesia mao ang lawas ni Kristo. Kinsa ang gipasabot nagmakaray nga lawas ni Kristo nga mong iglesia, siya ang milugar nga ulo o leader niya na. Mao kana mga membro sa atong Ginoo sa Kristo sa unang Korinto kapitulo 12 versikulo 27, kamo mao ang lawas ni Kristo gumatagos sa kanimo bahay dinhi. Kung basahon is English gingon kini, now we are the body of Christ and members in particular. Busa kung sinibasa nato sa English kini di ang giingon nga lawas mao di kini ang mga membro sa atong Ginoong Hesukristo. Di tanawa. Pag ingog I will build my church. Church of Christ, Iglesia ni Kristo, kadtong gipasabot mga membro. Ang mga membro na mo'y modala sa pagpamatuod kang Kristo kay ang opisyal nga pangalan niya na mga mahalamong tipaminaw, itawag yun ang ngalan ni Kristo. Unsay prueba. Sa Santiago,
Kapitulo 2, versikulo 7, ingon nini ang atong mabasa sa Biblia. Dili ba, ingon ni Santiago, sila mauman ang nagapasipala ni anang madungganon nga ngalan, nga gingalan kaninyo. Ingon sa Apostol Santiago sa mga kauban. Dili ba sila mauman ang nagpasipala ni anang madungganon nga ngalan, nga gingalan kaninyo kay sa panahon sa ikadang hugna nga panahon, mga mahal mong tigpaminaw, dili tanan nagtuo sa bandila nga mao si Kristo. Sila daw nagpasipala ni anang madungganon nga gingalan kaninyo. Pero ang pangutana, nagmakarayo, hain man ang ngalan nga madungganon, nga ngalan, nga mo'y gingalan, sumala sa Biblia. Nga atong basahon diri sa nakasulat sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 7 atong pagbasa na to kining ang pulong sa Dios. Giingon sa pagpaydili ba na sila mauman usab ang nagpasipala sa talahuron nga ngalan ni Hesukristo diin ni ana nga ngalan kamo naila. Busa ngalan ay ni Hesukristo, diin dia kamo naila, kay mao may gitawag nganong madungganon gyapon nga ngalan bet makaray kay pabor naman nimo ang Biblia. Kada ba ngalan nga Hesukristo madungganon ba na nga ngalan? Diri sa nakasulat sa Filipos atong pagbasahon kapitulo 2 bersikulo 9 ug 10. Giingon sa pagpahayag sa nakasulat sa balaang kasulatan sa sitas kaako nang gikasitar Filipos kapitulo 2 bersikulo 9 ug 10. Tungod nini ang Dios nagbayaw kaniya sa kitasan ni Kristo lugar ug gihatag kaniya sa ngalan nga labaw sa tanang mga ngalan. Aron na sa ngalan ni Hesus ang tanang tuhod mga piko dito sa langit dinhi sa yuta ug sa ilalom sa yuta. Di klaro nga madungganon kay nga ngalan mo nang labaw sa tanang ngalan kay madungganon nga ngalan ang ngalan ni Hesukristo mo gitawag. Busa gitawag din sila iglesia ni Kristo, mga mahalamong tigpaminaw. Busa ka nang giingon ni Apostol nga si Pablo, si Kristo ulo sa lawas, wala magkabulag ang gisulti ni Apostol Pedro nga si Pedro, nag-ingon siya nga, dakong bato si Kristo. Dito sa Matthew 16:18, ibabaw ni ining dakong bato, pagatukuron ko ako iglesia, palihog kong tunol sa New World Translation, basahon ako sa Cebuano, wala magbulag ang prinsipyo ni Apostol Pedro o ni Apostol Pablo. Kung kinsa ang dakong bato, diin diya gitukod ang iglesia. Tanawon atong basahon diri sa nakasulat sa maulang gyapon nga sa kini Biblia gibasa kaniya bag-ong kalibutang hugmat sa balang kasulatan katong gibasa sa kaubang ministro ganiya 16:18 sa Mateo. Basahon ako ang unang Korinto 10 bersikulo 4. Ingon ini, og ang tanan nanginom sa samang espiritual nga ilimnon kay sila tig-imnanan gikan sa espiritual nga dakong bato nga nagsunod kanila og kanang dakong bato mao si Kristo. Busa ang dakong bato di ay din dito gitukod ang iglesia. Mateo 18, si Pablo may pasultin ang dakong bato mao si Kristo. Kung si Pedro may pasultin dakong bato si Kristo. Na mapangdol ka ta mga malamong tigpaminaw kag Pedro. Mapangdol gitag maglain ta ni Pedro sa sinultihan o ni Pablo nga ang iglesia gitukod ya ni Hesukristo. Nga mauman na ang tinuod kay maunay sulion nga mapangdol ta og ang iglesia gitukod ni Kristo kay didto kang Pedro. Si Hesukristo man ang dakong bato, dili ta mapangdol. Didto ra day natukod ang iglesia diya kang Kristo, dili didto kang Apostol Pedro. Dili ko di kasakit sa mga iglesia apostolika Romana kay ang mabasa diya sa nakasulat Mateo 18, iglesia nga gitukod ni Kristo dito sa Santiago 2:7 mao kanang ngalan nga Kristo nga gitawag sa iglesia nga iyang gitukod. Pag gi-explica ni Apostol Pablo Roma 16, iglesia ni Kristo dili Catholic Church, dili pod Seventh Adventist Church. Nakaron. Sakto. Karon ni ata. Brad Ronnie, yun bang Seventh-day Adventist Church nga labi-labi sa kakuraw-kuraw ning Mitchell Bendilyohan ni asa DXDR di Pulog alas city na to sa alas 8 sa adlaw nga sa kagabion, Domingo nga adlaw Brad Ronnie. Yun bang Seventh-day Adventist Church? Kinsa daw ang nagtukod nini? Sila ang atong patubagon Brad Ronnie kay ngano? May manang sila nga dili ta nagbutang-butang, dili ta parehan nila. Kinsa pay mosunod sa sinultihan sa baba ni Mitchell Bendilyo. Okay, basahon na to ang libro rin nga naguluhan o gining Seventh-day Adventist Belief. Ilan niya kang Lincoln Dwight niya libro, mga kaigsonan. Sa page 224, atong susihon din ni Kinsay, magtutukod din Seventh-day Adventist Church. O kini sila, ngayon sila kang Kristo ni,
adili ay. Nga, basahan ko. The gift of prophecy was active in the ministry of Ellen Goldwhite, one of the founders of the Seventh-day Adventist Church, kinideng SDA o Seventh-day Adventist Church, Reverend. Klaro yun, kadili ba si Kristo nagtukod nini, kaya lang basahan mo nagtugdan na ang magtutukod nini o siya sa magtutukod, mao si Ellen Goldwhite Okay, tam na, one of the founders. of the Seventh-day Adventist Church. Hilabihang daghanap kung nagtukod ani og kang Kristo ni. O, labo pag yung mabili ginit ang Kristo, kinang Seventh-day Adventist Church Reverend nga gitukod ni Ellen Goldwhite, gitawag ni Protestant o Protestant nga organisasyon. O kung Bibliahon man di kay sa Biblia mo katami nga sila. Basahon tang Biblia. Eh di Bibliahon na to, wa man mag-ingon. I will build my Seventh-day Adventist Protestant Church. Ang gingon na, I will build my church. Ang problema, basig sayop ang Seventh-day Adventist, pero Protestant, basig Protestant po ning Church of Christ. Dili gyud kay ang gitawag og Protestant mo ni gitukod ni Ellen Goldwhite na Seventh-day Adventist Church. Sila ra gyud ang libro ni magtukan. Sa Seventh-day Adventist Belief sa page 226 gingon na dinhi sa pagpahayag, the Seventh-day Adventist Church, one of the largest and fastest growing Protestant missionary organization. Kita mo na, protestante di ay ni. Wa man magtukod si Kristo, protestante nga iglesia, mga malamong tigpaminaw. Iwan niya na ni kung makig-argue mi o diskumpiyado mi sa doktrina, pero wala pa maabot ang pinisima. Dapat na sa ikadong hugna sa panahon kang Kristo, kaya nga mo na mas ikatulong hugna sa panahon sa Espiritu Santo. O bigawas pa yun sa baba ni Mitchell Bendilio Bradrone nga doon na may nigula nila niya na nagtungkod og Seventh-day Adventist Reform Movement sa pag-arguhay nila sa DXDR din sa Dipolog Bradrone. Niingon si Mitchell Bendilio nga ang original giguno dili sila kay ang original sa pagtukod sa Sabadista adunay General Conference. Okay, ato Nga gawas nga adunay General Conference ang SDRN kung Seventh-day Adventist Reform Movement wala kuno na sila General Conference. Okay, ato ibabati mga kaigsunan ang pastor sa Seventh-day Adventist Church. Sa to ba kani siya katawhan ni siya ni Ellen Goldwhite nga mo nagtukod sa Seventh-day Adventist Church. Kita matugdan gid aning pastor nga kining Seventh-day Adventist Church ang nagtukod ani ang nagmugna mao si Ellen Goldwhite nga atong paminawan. Ano kagani mga kaigsunan na nagawala dinhi nag-angkon na Seventh-day Adventist Board. Ano mitubag sa atong na challenge na atong gipangutanan na atong laging Domingo na ilang basahon sa libre ni Mrs. White na ang matuod na Seventh-day Adventist kasi sila na na-engineer kantar kasi sila maghinang sa ito na tinuod. Ang tubag, tulibagbag. Maod ang ginakagibagin din natin, hindi ka man lumutubag. Ang tubag, ang magmao na ang tinukod ni Kristo dito ito tinuod kaya may General Conference, magsaroy. Na ano man niabot ka ditong Kristo? Na ang imong ginaladawa Seventh-day Adventist man na nag-antong ka ikaw tinuod. Lagay ka kabalo. Na ang sinugdanan sa Seventh-day Adventist nasugdan na maunalan ang nagugna na yun ng alanas sila ni Mrs. White. Atong na tumatuban og gabati dato Reverend na mga minahal nga tigpaminaw si pastor mo kuno ni Pastor Mitchell Bendilio nag-confirm gyud pinagi sa pagsaway niya sa SDA Reform Movement nga dili sila mo matuod kay matod pa niya wa kay kakahibalo nga ang matuod nga Seventh-day Adventist Church katong dunay General Conference Ang original niya ang nagtukod wa kay kakahibalo nga ang nagtukod nagmugna niini sila si Mrs. White. Kita mo na mga mahal na mong tigpaminaw pero pamatiyan gani. Itulod-tulod ni Kristo kay og di itulod ni Kristo itulod dito akit sa bapoy mo tuo pero kiningamo mga malamong tigpaminaw amo lang i-advance no. Pagtulod gyud namo sa pagtulunan sa Pbcm ang nagtukod ini kung namimbro man wa gyud limbungi. Giklaro gyud bakarayo nga ang nagtukod sa Pbcm si Master. Pero sila, pag itulak niya itong Kristo, na si Kristo nagtukod, itulak mo sila sa ilang basahon, na si Mrs. White, na ay nagtukod, o bisan sinutihan ni Mitchell Bendilio. Manigingo sa bibig nahuhuli ang isda, nadakpan, pinagi sa
sa taga ang kuan isda anha man gyud mabutang ang taga sa iyang baba. Mao na nga nasusihan pinagi sa ilang basahon, nasusihan pinagi sinultihan ni Mitchell Bendilio na dili na kang Kristo. Mao man ay problema mga malamong tigpaminaw karon. Niyata sa punto sa ikaduhang hugna nga panahon nga dili di ay gyud katong isgutan nga iglesia og namay magaangkon. Mailhan man ni ron og unsa pod sa panahon ang iglesia ni Kristo og pabilin ba ato sang susiyon kanya tas ikaduha nga hugna nga panahon. Katong iglesia ni Kristo mga malamong tigpaminaw gitawag pud to sila Kristohanon. Dito sila sugdi pagtawag dito sa Antioquia o ang iglesia dito sugdi pagtawag og Kristohanon. Mo na laing katawagan pero ang Kristohanon tungod kay si Kristo may nagtukod dito gikuha dayon na iglesia ni Kristo. Hain ang preba nga Kristohanon ang tawag niya na Brad Ronnie o sa English pa Christian. Okay, basahan na ko una ang Cebuano nga version sa Biblia. Sunod na to dayon ang English. Sa pagsusubinis buhat, Kapitulo 11, versikulo 26, mga kaigsunan, ini ang nakapahayag sa balaang kasulatan. O sa iya nang nakit-an siya, gingon din sa pagpahayag, og sa iya nang nakit-an siya, iyang gidala sa Antioquia, og sulod sa tibok nga usa ka tuig, sila nakigtigom sa iglesia, og ilang gipanudloan ang usa ka dakong panon sa mga tao. Og sa Antioquia, ang mga tinun-an dito sugdi pagtawag og mga Kristohanon. Busa dito sa Antioquia ang mga tinun-an katong iglesia sugdi pagtawag og Kristohanon. Pero sa Biblia mga malamong tigpaminaw katong iglesia mauman ang mga katawhan. Natapok sila gumikan sa pagtukod ni Kristo og iglesia o iyang mga tao. Pero sa Biblia nabahin sa duha ka hutong ang iyang mga tao gikan sa Hudiyo ug sa mga Hintil ang mga natawag. Hayan ang priba Brad Rome nga sa panahon kang Kristo katong iglesia nabahin sa duha ka hutong nga mga tinawag gikan sa Hudiyo ug sa mga Hintil. Dinhiri na itong nabasa sa Roma, Kapitulo 9, versikulo 24 na kaingon. Nga mao kita nga iyang gitawag, dili gikan sa mga Hudyo lamang, kung dili gikan sa mga Hintil usab. Busa nakita nato mga malamong tigpaminaw nga kadtong iglesia ni Kristo nabahin sa duha ka grupo o hutong nga gipangtawag nga gikan sa Hudiyo o gikan usab sa mga Hintil. Pero naiuban Brad Ronnie, Brad Macrayo, Brad Ronnie, Brad Mario, Brad Riley nga may sila kanang litra por litra nga duha. Di naman sila manginta nga Hudiyo o mga Hintil di duha na. Pero bueno, abay mabasa na to, Brad Macarayo, nga ikatunlo na to, nga naglitok o naagi duha, nagipasabot nga kahutong nga natawag katong Hudiyo mga Hintil. Si Pablo may nagsulti sa Roma 9:24, sagdan tas Pablo nga naglitok isag duha kabahin. Nga atong basahon diri sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 14 ug 15 para masana ko ang buhing pulong. Ginos pagpayag kay si Kristo sa iyang kaugalingon mao ang atong dalan sa kalinaw. Ginos pagpahayag diri gihimo ang pakigdait taliwala sa mga Hudiyo o sa mga Hintil. Sa ato pa Hintil gihisgutan niya. Sabihan gihimo niya kitang tanan nga panagway nga nagulang kanato. Pinaagi sa iyang kamatayon, giwagtang niya ang dinungtanay taliwala kanato nga nahimo tungod sa kasuguan sa mga Hudiyo. Iya kining gitapos pinaagi sa iyang kamatayon, iyang gihiusa ang duha kapundok. Bisag diha lang takuto. Duha kapundok para maglaro. Duha ka pundok nga nagsinupakay o gihimog usa ka bag-ong tao nga mga bahin sa iyang kaugalingon sa katapusan miabot ang kalinaw busa ang katudi ay giingon nga duha ka pundok nga iyang gihiusa nga nagsinupakay sa pinasugdan pero sa dihang gihiusa sa atong nabasa nga nahimong bahin sa kaugalingon sa atong Jesucristo. Kanang bahin mo na nang giingos didto sa nakasulat sa unang Korinto 12:27, mga bahin, membro sa atong Jesucristo. Pagtawagon sa opisyal nga lang, Iglesia ni Kristo. Oh, dili Seventh-day Adventist Church. Gitawag sila nga unsa. Brad Rene, sumala sa Biblia, ang pagkatawag nila, unsay mo pasabot kahulugan niya na.
Ang kahulugan, Reverend, sa pagtawag nila ang pagmantala sa mayong balita, sumara din ni sa buhat Kapitulo 16, versikulo 10 na gayon, o sa pagkakita niya sa pananaw, diya nang limbasog kami sa pagigan payon sa Macedonia, sa nasabot na mo, gitawag kami sa Diyos aron sa pagmantala sa mayong balita ngadto kanila. O tanawa mga mahalamong tigpaminaw, muni ang atong nabasa nga gitawag na sila katong dura kahutong na may responsibilidad sa panahon kang Kristo hudik mangintil, nga mo magwali sila karon sa pagwali nila. Tungkol kay nasayod man taos sila nga ang dapit sa panahon Cuba kang kita na si Hiuba Bandila gikat up ang kapanahonan sa unang hugna nga Bandila si Hiuba kay anha na sa Bandila nga mao si Kristo. Panahon sa ikaduhang hugna nga panahon kay gitawag man sila ang hudik mahintil kahulugan para pagwali sa balita. Espiritu Santo ka ang sentro nga gidala pagmantala nila Brad Ronnie sumala sa Biblia. Dili, Espiritu Santo, Reverend, ang sentro nga ilang gidala sa pagmantala sa mayong balita, kung dili Kristo. Dili pod Hiuba kay tapos naman to, di ba? Basahan ko din sa nakasulat sa Lucas, Kapitulo 24, versikulo 46, ngadto sa 48, nga kung pagbabasahan ninyo patalinugan mga kaigsoon. Ngayon dili. Og ningon kanila, sa ingon ni nahisulat, nga ang Kristo kinahanglan gayud magantos og sa ikatulo ka adlaw mabanaw siya gikan sa mga patay. Og nga sa iyang ngalan ang Kang Kristo. og nga sa iyang ngalan ang paghinulsol ug ang pagpasaylo sa mga sala kinahanglan igawali ngadto sa tanang kanasuran sugod sa Jerusalem kamo mao ang mga saksi nining mga butanga. Busa hain nga pagwali ang ilang gigamit na doon sumala sa Biblia. Wala lain mao ang gibangalan sa atong Ginoong Kristo og ngadto iwali kini ngadto sa tanang kanasuran sugod sa Jerusalem. Nga sa iyang ngalan ang paghinulsol. Sa iyang ngalan dili Espiritu Santo mga malamong tigpaminaw. Pero kay ningon sila nga ngadto sa tanang kanasuran. Ingos Kristo ngadto sa tanang kanasuran sa Jerusalem kamo mao ang atong mga saksi. Pero sa ubang hubad Brad Makarayo kini ngadto sa tanang kanasuran hain ang gipasabot ug unsa gipasabot nga sa iyang ngalan lamang ang pagwali sa Jerusalem o ngadto sa tanang kanasuran sugod sa Jerusalem unsa ni sa ubang hubad nga Biblia. Atong basahon diri kini gitawag ang pulong sa Dios sa maulang gyapon sitas gibasa sa kaubang ministro sa Lucas 24:46 ug 48. Mingon siya kanila nag-ingon ang kasulatan nga ang Kristo kinahanglan gayud nga mag-antos ug mamatay apan mabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw ug kinahanglan nga isulti ngadto sa tibok nga kalibutan gikan sa Jerusalem nga tungod kaniya pasayloon sa Dios ang maghinulsol sa ilang mga sala kamo ang mga saksi niining mga butanga. Kung mao paggisgutan diri sa King James Version nga sa iyang ngalan ang paghinulsol igawali ngadto sa tanang kanasuran sugod sa Jerusalem sa gibasa ni Brad Makarayo ngadto sa tibuok nga kalibutan. Ang kanasuran giubad nga kalibutan di ay ang buti pasabot nga sugod sa Jerusalem ang paghinulsol diha lang yun sa ngalan sa atong Ginoong Kristo dili sa ngalan sa dapit sa wali nga Espiritu Santo ni sa ngalan sa dapit nga mao si Hiuba. Nakaron ayon pangduga nga kadang paghinulsol o kapasayloan diha gyud sa ngalan ni Kristo nga sa tibuok kanasuran o kalibutan. Tibuok kalibutan badron ni ang pahayag o brethren sumala sa Biblia. Anyang prueba din sa unang Juan, Kapitulo 2, versikulo 1, ngadto sa 2 na gayon. Minahal kong mga anak, nagasulat o kaninyo, nining mga butanga, aron kamo dili managpakasala. Apan kung may makasala man gayod, kita adunay manalaban nga mga tubang samahan, si Jesucristo ang matarong. Og siya mo ang halad pasiguli alang sa atong mga sala, og dili lamang sa atorang mga sala, kundi sa mga sala usab sa tibuok kalibutan. Kung mao, katumbas gyapon sa gibasa sa ang pulong sa Dios nga sa iyang ngalan igawali sa tibuok kalibutan kay sa King James Version sa tanang kanasuran man. Busa sa unang Juan 2:1-2
Ingon si Apostolad, siya ang halad pasiguli si Kristo. Dili lamang sa ato rang sala, kundi sa sala sa tibok nga libutan. Nga naman, mga malamong tigpaminaw, tungod kay si Kristo, moray nagsulti po sa nasayod si Apostol Juan yan na. Niya ang atong mabasa sa Lucas, Kapitulo 22, versikulo 32 ngantos 34 nagingon. Og dihay gidala usab nilang duha ka tawo nga mga kriminal aron pagapatyon uban kaniya. Og sa pag-abot nila sa dapit nga ginganlan ang kalabira, dito ilang gilansang siya sa krus. Og ang mga kriminal og sa iyang tuo og sa iyang wala. Unya si Jesus mingon, Amahan, pasayluas sila. Kay wala sila makasabot sa ilang ginabuhat og ilang giripahan ang iyang mga biste aron sa pagbahin-bahin ini. Ingos Kristo, sumala sa Biblia niya itong mga naglutos kaniya, niya itong nagpalansang sa cross. Nahiapil sa kapasayloan kay nag-ingon si Kristo, Amahan ko. Ang gisampit niya na, siyo ba, wa may laing amat. Pasayluas sila, kay wala sila makasabot sa ilang ginabuhat. Busa husto, sa nabasa sa unang Juan 2:1 sa 2 nga, siya mao ang halad pasiguli si Kristo. Dili lamang sa ato rang sala, kundi sa sala sa tibok kalibutan. Nga ang gipasabot tibok kalibutan, kadtong mga katawhan, tanan kinsa mang nagkasala, mo'y gipanungdan anang tanang kanasuran o tibuok nga kalibutan. Kay ang kalibutan nga gipasabot mga tao, nga mo'y gipanungdan nga diha sa ngalan ni Jesucristo ang paghinulsol sa tanang mga katawhan sa kalibutan o sa timok nga kalibutan. Hain ang priba, Brad Ronnie, nga ang gipasabot nga kalibutan, dili yun kalibutan nga kining atong gitumban o gipuy-an sa mga katawhan. Ano yan, basahan ko din sa Juan Kapitulo 7, versikulo 7, rin ang pagpahayag na Dingon, ang kalibutan, dili makadumot kaninyo, apan kini nagadumot kanako kay gipanghimatud-an kuman kini, nga dautan ang mga buhat nini. So, ang kalibutan nga atong nabasa, dili siya literal, kung dili nagpasabot og mga tao, kay kabaluman mo dumot ang kalibutan nga atong gibasa. Busa ang kalibutan nga diha sa ngalan ni Jesucristo, pinagi ang paghinulsol kapasayloan sa limang sala sa tanang kanasuran o sa tibuok kalibutan. Ang kalibutan ay nga mga tao, kay ang kalibutan nga mga tao maumalay makadumot sumala sa istorya ni Kristo sa Juan Kapitulo 7, versikulo 7. Pero kanang Lucas 24 nga gibasa ganina, Brad Ronnie, versikulo 46 ngadto sa 48. Kana ba'y natuman o tumanunon pa sumala sa Biblia? Natuman na rin. O di na kinahanglan tumanon pa ni kinatuman na kini. Basta kay ang ikadangog na nga panahon, sa ngalan ni Kristo ang ilang paggamit. Okay. Dili, sa ngalan niyo ba ni sa Espiritu Santo? Okay, basahan ko yung triba mga kaigsunan din sa Lucas Kapitulo 24, versikulo 46 ngadto sa 48. Pero sa Biblia nga gitawag ang buhing pulong. Akong basahon ng ini ang nakapahayag. Pag nag-iyon siya, tinuod-dugay na nga nasulat ng Mesiyas kinahanglan mag-antos ug mamatay. Apan sa ikatulog ka adlaw mabanaw siya gikan sa mga patay. Og kining mensahe sa kapasayloan sa mga sala alang sa tanan nga mosalig kanako, kinahanglang isangyo gikan sa Jerusalem ngadto sa tanang kanasuran. Nakita ninyo nga natuman na kining maong mga panagna. Busa, doon na day tagna nga ang himuon nga para nas kapasayloan sa sala sa ngalan ni Kristo, mga malamong tigpaminaw. Siya na sa iya ng dapit o sa ikadang hugna na nga panahon, kang Kristo lang yun ang tao
gihatag nga kay si Kristo mao man ang bandila mo gipakayab sa ikaduhang hugna nga panahon, dili na si Hiyuba ni ang Espiritu Santo. Busa dito nila gipatuo ang mga tao diya kang Kristo. Unsay priba, Brad Makarayo, nga ang pagpatuo nila dili sa kang Hiyuba na, kay tapos na ang kang Hiyuba sa ato nang natunan, o dili pod sa Espiritu Santo, basta magisgot ang ikaduhang hugna nga panahon. Ini sa 16:31 buhat, unta niya nitubag sila nga nag-ingon, tumuo ka sa Ginoong Hesus o maluwas ka, ikaw ang imong panimalay. O di klaro, tumuo ka kang Ginoong Hesus, dili na sa kang Hiyuba, dili pod sa Espiritu Santo, aron maluwas ka ikaw og ang tibok nimong panimalay. Na nga naman, nga sa ngalan naman ni Hesus, mga mahal namong tigpaminaw, tungod kay sa Biblia, pag magisgot ang kapanahonan ni Kristo, diha na sa panahon ang pagpatuo sa ikaduhang hugna sa ngalan ni Hesus Kristo, dili sa Espiritu Santo. Basahan ko nakasulat sa Roma Kapitulo 7, versikulo 20 sa tingon. Kini mao'y pagpamatuod karong panahona na siya matarong o nga siya magamatarong sa tao nga may pagtuo kang Hesus. Unsay gingon sa Biblia? Nganong si Kristo na ang ipamatod? Ang Biblia, kung ipatuo ta kang Ginoong Hesus, nagingon, kini mo ay pagpamatuod karong panahon na. Nganong sa panahon na? Karong panahon na. Sa ilan ng panahon? Kay sa unang panahon, dili si Kristo ang ipamatuod. Sinyo ba mao ang bandila? Pero sa pag-ingon ni Apostol Pablo, karong panahon na sa ilang ikaduhang, sa ilang pagpamatod, gana na sila ikaduhang hugna nga panahon, dili Espiritu Santo, dili pod si Hiyuba sumala sa atong nabasa sa nakasulat sa Biblia. Naunsa dayo priba, Brad Robe, nga niining panahon na mo na may ilang gigamit, di bagyod sila mo gamit og wale nga Espiritu Santo, di bagyod sila mo gamit og Hiyuba, nabay dugang priba niya na. Dini itong nabasa rin sa Kolosas, Kapitulo 1, versikulo 27, hanggang 28 naging din. Gibutan sa Dios ang pagpahilang ato kanila sa kadako gayod sa mga kadagaya, sa himaya, sa maong tinago, alang sa mga hintil. Ang tinago nga si Kristo, anak kaninyo ang paglaog. Alam sa himaya, siya mao ang among ginasangyaw sa among pagpanambag, sa tanang mga tao ug sa among pagpanudlo sa tanang mga tao diha sa tanang kaalam aron among ikapatubang silang tanan. Ingon nga mga hingkod diha kang Kristo. Di klaro mga malamong tigpaminaw nga si Apostol Pablo nagingon kay mao naman ning pagpamatuoran ining panahon na matupad nila silang panahon, dili na Hiyuba, di po Espiritu Santo, kay matod pa sa tanang dapit siya mao ang among ginasangyaw sa pagpanambag sa gibasa ni Brad Romney sa tanang mga tao aron silang tanan among ikapatubang. Ingon nga mahingkod diha sa kang Hiyuba, dili. Diha sa Espiritu Santo, labang dili. Diha kang Hesus Kristo. Nga naman, Brad Rini, nga sa tanang dapit, si Kristo man ang ilang giwali, dili man ang Espiritu Santo, dili man Hiyuba, unsay dugang pangkalikunang priba sa Biblia, nga nung naingon niya na. Anya pang dugang proverb din sa ikaduhang Korinto kapitulo 10 versikulo 13 ngadto sa 14 nagaingon, apan kami dili ang magpasagarbo lapas sa sukod, kundi sumala sa sukod sa galayon gibahin kanamo sa Dios ingon nga sukod nga nagabot diha kaninyo, kay kami wala ang maglapas sa among sukod nga daw wala kami ipabot diha kaninyo. Kay kami mao ang unang nagpakabot diha kaninyo, dala ang mayong balita may tungod kang Kristo. O kita mo na, mga malamong tigpaminaw, unsang dugang malig-on nga rason? Nganong si Kristo sa tanang dapit mao ang ilang giwali? Tungod kay ugba pa yuta pa, ikaw nga tag-iya sa yuta, ug ba pa mag-atubang ta sa pikas kilid, sa wala nimo nga dapit, lain na itong tag-iya sa yuta. Ug sa right side, lain na po itong tag-iya sa yuta, ang imo lugar na taliwadaan. Doon ay right of way kada pikas. Sa ato pa, ang imong angkunon, ang luti, ang yuta lang nga pabor sa imo ha.
Ang gatong na sa imong left side nga dili na sukod sa imong yuta, ay ito pagilabti. O sa imong right side, ay ito pagilabti. Mo nang sukod. Tungod kay ang kapanahonan ni Hiuba, tapos naman, nakabalo sila, busa ang ilang sukod, pagwali lang yun sa kang Hesukristo. Dili po sila mawalig Espiritu Santo, kay ang Espiritu Santo, sa ikatulong man ng hugna nga panahon, naman sila sa ikaduang hugna nga panahon, di po para sa unang hugna nga panahon, o di gitinaw, nga sukod nga dili nila pagalapason. Muna ang rason sa mga katawhan sa Diyos nga na-record sa Biblia na nagpamato sila niya na. Karon, kay ang unang hugna nga panahon, ang adlaw o panahon kung pagitawag na magkangit-ngitan, sumala sa ato ng natun-an, balikan ko ang pagbasa nga si Kristo na ang milugar nga kahayag. 8:12 basahon ko. O kanila sa Juan, si Jesus misulti pag-usab nga nagingon, ako mao ang kayag alang sa kalibutan. Siya nga magasunod kanako, dili gid magalakaw sa kagikit. Hinuno ang magabaton siya sa kayag nga magahatag og kinabuhi. Kinsa na ang kayag? Dili na siya ba si Kristo na? Busa sa Lucas 9:35 sa ato nang nabasa sa unahan, mo kini ang akong anak katong bato sa pamag-ang. Patalingogin ninyo siya kanang bato sa pamag-ang nga ang gamot ni siya nga banila. Kay siya na maong kayag, kay ang dapit niya, kangit-kita na, ug mubalik mo dito kang yuba, maalaot man, kay para na, gitudlo na kita niya, nga diya na sa anak. Nga ang anak, nagtukod og iglesia ni Kristo. Pangutana, bilang makarayo. Klaro na nga si Kristo, niabot na ang ikaduang hugna nga panahon, ug natukod na ang iglesia. Pero brad makarayo, kung si Kristo man ang kahayag, sama sa panahon kang Yuba ba, si Yuba, mao ang gipangita, mao ipangitaon, pero niabot ng panahon nga, dili di ay padayon pagpangita, kay moabot ang pagkakangit-ngitan, luyo nga siya maong kahayag, kay gitulo na nga si Kristo ang bandila, si Kristo mao ang kahayag, kay sa iyang dapit, ingon nga bandila, gihimo na nga kangit-ngitan, wala na niya ang kamatuoran. Kini bang pagkakayag ni Kristo God makaray forever ba? Kanang gitawag ba sa English forever nga? Padayon ba ang iyang pagkakayag? Aron ang mga tao, hangtod karon diha ra kita kang Kristo apot balag unsay ngalan sa pagtulunan o relihiyon God makarayo. Dili forever. Sama gyapon sa dito nabasa kay Ganes Isaiah 55 bersikulo 6 na pangitaaw niyo sa iba samtang sa kaplagan. Mao gyapon si Kristo diri sa kalibutan. Gigamitan gyapon siya. Gigamitan gyapon samtang. Duha ka sitas basahon ako sa Juan magsulod. Una na kong basahon 9:5 sa Juan. Samtang ania ako sa kalibutan, ako mo ang kahayag alang sa kalibutan. Gigamit ako si Kristo. Samtang niya ako sa kalibutan, ako mo ang kahayag sa kalibutan. Pag gigamitan niya termino samtang kay dili lagi forever. Niya atong basahon diri sa nakasulat sa Juan Kapitulo 12, versikulo 35-36, si Jesus mingon kanila, ang kahayag, anaauban pa kaninyo sa hamubo nga panahon. Munang niingon gid siya nga, samtang niya sa kalibutan siyang kahayag. Kay hamubo raman kunong panahon kuno, samtang niya sa kalibutan. Panglakaw ka mo, muto pagsugo na siya matinunan, katong iyang gipantawag mo yung hintil, nagwali sila, gisugo na. Nganong giingon nga panglakaw mo? Samtang anaa pa kaninyo ang kahayag. O nana, Siya ra ba ang kahayag? Oo. Gingon na yun. Kay tingali unya, hiapsan ka mo sa kangit-ngit. Agoy mo, abot na po diyan kangit-ngit. Tanawa, post kong kaniya, tanawa gani. Pag ingon to Isaiah 55, versikulo 6, pangitaas siya ba samtang hikaplagan pa. Kay katong giingon pagpangita, mo tong pagwali. Giatagan man nagbuluna sa Jeremias, 31, versikulo 31, hangtod 33, mo tong niabot ang panahon, To sa 34. hangtod 34, panahon o adlaw nga kung ang tao magwali pa kang Hiuba kangit-ngit na buti pasabot dili ka matura mo to magawas sa Episo 5 bersikulo 8 ug 9 giingon dahil pudre ni Kristo siya pa nabusan siya kaayag pero ipapanglakaw niya samtang anaa pa kuno ang kahayag kuno uban kanila kay tingali unyag mo ni purpose ni Kristo hiapsan kamo sa kangit-ngit siya nga magalakaw sa kangit-ngit dili mahibalo kung asa siya padulong samtang anaa pa kaninyo ang kahayag nga mos Kristo sumalig kamo sa kahayag aron mahimo kamo mga tao nga may kahayag usa day gigamit ni Kristo di ay sa iyang kapanahon gipasudaan niya
nga si Kristo kahayag pero dili forever gipasidaan sa atong Ginoong Hesukristo na sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Kining pagkapahayaga mao unya ni ang mag-iming unya ni atong inablihan ni Reverend kagani pagpabarog ni ining tapika nga gibahin sa tunog yun ang mga ang hugna sa panahon ng pagkalagan. Di ingos Kristo sampang hikaplagan pa mo kahiapsan niya kamo sa ngitngit. Kahibaw betag mahimong kangitngit mga mahal na mong tigpaminaw sa panahon ng Yehova, maalaot ang tinuwaon na nagkangitngit kay di nagud kayag. Unya kung si Kristo kayag man, dili kapag nagpanin niya, kami nagmakaka. Ha? Kay kung yawa mi, ang yawa sa 8:44 sa bakakon niya, nabasa na mo nga si Kristo nagingon, samtang anapak ang kaninyo ang kay paglakaw kamo, kay hiapsan niya kamo sa kangitngit. Kay buti pasabot, nga doon na po ay kasunod sa atong Ginoong Kristo sumala sa Biblia na mga pag-alagad. Kaya kung niinirat ang pag-alagad kang Kristo, meron ni unsa ang dagatan. Yeah, akong basahon kung sa dili pa, dugang yung Avelino, nga naman nga gitagaag kinutuban po ng kapanahon ng pagkakayag. Kay gumikan sa tagna sa 28:16, naman ko dito bitugon. Ang bato sa pamagang nga gipahimutang dito sa Jerusalem, gibuhatag tugon si Kristo may katumanan. Dingon kadtong mo to dili magadali. Pasabot madron nga dili sila magpahinayat. Oo. Magpahinayat sila. Ang gipamagnuan na ay dili sila kaabot sa sunod sa sunod ni Kristo. Tinuod ka na. Nabasahon ko sa Biblia ko, diya gid na kang Kristo magpabilin mga gonsyong, dili ka mo abot ko sa kapuli ni Kristo ba? Sa ikatulong nga hukna. Ikatulog na sa pagpangalagad mo idangatan. Unang Korinto, Kapitulo 15, versikulo 19. Ako masahon. Kung niinirang kinabuhi may paglahon kita diha kang Kristo, nan sa tanang mga tao kita mao ang labing takos pagakaluyan. So makaluluoy di Reverendo ang gipahayag matud panipablukod, magpabilin kita diha sa pagtingwa nga ubit ang Kristo. Okay, tako sila pagkakaluyan kay na mas kahimpang sa pagkamakaluluoy kay sa English version bedroom. Sa English Sa version, English version sa King James given, if in this life only we have hope in Christ, we are all of men most miserable. Miserable kuno ta, makaluluoy ta, mga malamong tigpaminaw, kung magpabilin ta sa paglaom sa pagkinabuhi kang Kristo, kay doon na di ay laing kinabuhi. Sa Biblia naman, Brad, makarayo sa ang buhing pulong sa 1 Korinto 15:19, kay umabutay na po nga mahimo ng kangitngit ang panahon kang Kristo, pagka mahimong kangitngit sa Amos 5:18 kama 20 giingon mag-alaot na bagyapon sa Biblia nga kung ipabilin ang kinabuhi diya kang Kristo maalaot yapon makarayo. Letra por letra mabasa. Basahan ko ang buong pulo, ingon si Pablo. Ug kung ang atong paglaom kang Kristo, ani alamang ining kinabuhi, karon kita ang labing alaot sa tanang binuhat. O di alaot ka mo nga mga sa adlaw niyo ba, kang Kristo pod alaot. Mga malamong tigpaminaw. Tungod kay ni aman kita sa pagkinabuhi sa atong ginauna kang Kristo kung atong ipadir malaot man kita. Sa sunod, atong tun-an, asa naman di ang pagkinabuhi kung ang pagkinabuhi sa pagpabilin kang Kristo malaot kana iming para pag-atubang sa ikatulong hugna nga panahon. Niabot naman ang oras among gipanghinaot nga nalamdagan kamo. Nga basta unang hugna nga panahon ang gamiton yun si Jehova ang bandila. Niabot ang pagkat-op niya na atubang sa ikadang hugna nga panahon si Kristo na pud ang bandila ni atubang na pud tag panahon. Ato pong pamatud-an ng ikatulong panahon mao na pud na ang ikatulong bandila nga karon mao ang iisa sa mga minister sa Pbcm. Sundan lamang ninyo kami. Niabot na mga oras, sa ngalan na lamang sa among magtutulo. Master Tomas D. Kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio o sa ngalan sa kauban ng mga Evangelista o ministro. kinusab si Brother Hermoines Macarayo. Kinusab si Brother Rene Telebrico. Kinusab si Brother Romira Macamus. Obispo si Brother Mario Chavez. Kinusab ang inyong igsoon Evangelista, Brother Juan Danilo Mangalos, kanilang hangtod sa sunod higayon, sa samang takna o samang istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ayaw.
Kini ang subiyahan sa RPN, Radio Philippines Network